Hello mga ka-listeners, kumusta? Maayong udto. So udto na ron, alas 12 naman siguro. Time check. Hapit na launa man eh. Alas 12:40 mga ka-listeners sa Palis, no? Sa Palis. So karon ang ato pong i-upload ang Dungkoy Pusoy, no, para maangay ba, no. So ang uban isa tong naisigi comment ani, no. Gusto niya nga i-priority gid ang wahilakay. Nya sa ako nagaingon, gikaingon ninyo nga ako pang gi-arrange, gi-review pa na akong balik ba. So ato lang puli-pulihon gyud, no. Kay para pod kuan dili pod ingog usar ka drama ba. So daghang pong ganahan sa Dungkoy Pusoy, no, kay makawalag stress, no, makalingaw ang Dungkoy Pusoy. Bisag ako ga samtang makalingaw trabaho sa mga buluhaton, malingaw ta sa itong trabaho nga di lang bawaan humana tungod aning drama nga Dungkoy Pusoy nga makalingaw kayo magsigit ang ngisi ani, no, mukha ito pahiyom, no, palamuot maguling dramahan ng Dungkoy. So nindot kay magtrabaho ka kay makasabay-sabay ba sa imong gibuhat ba, no. Nya munang karon ang Dungkoy Pusoy sa, no, walay reklamuhay, no, mga ka-listeners, kay ang uban mo kay nahiling comment lagi nga gusto gyud niya nga kuan ang muhilak kay gyud mahuman na lagi tana mga ka-listener, no. So giangay-angay lang gyud nato ni kay day duha ni ning comment ang usapod nga kuan ang kana kuan lagi reklamo lagi ko, no. Sakto yun yung puli-pulihon yun, no, mga ka-listeners. Angay-angay ba kay aron kuan mapatas pud mong mga listeners, no, kay uri ang uban ganahan sa Dungkoy Pusoy mao ilahang gusto yun nya ikaw wahilakay angayon na lang yun nato, no, para dili mo maglalis sagdi lang kay mahuman lagi ni mga dramahan lagi mahuman na ni kabalag ka. Ang ato lang ani kay gaagad pa ta sa kuan sa ato ang cellphone nga magsigig ka low storage. Ya bita-bita ni kay adlaw ting-init gyud, no, pabor kay solar na ko ni. Gasaksak na buta, sige tagsaksak ani gyud. Yan, no, saksak ta kay para makakuan ka. Ka-charge ta, no. So kapadayon ya punta bisan pag nagkalisod, no, laban ya po ni sa kinirang solar, no. Legit ni salamat seller, no, sa Shopee. Salamat sa seller aning maong solar nga maka-charge kita bisan pag dili ingog paspas, at least naa di power makuha ba kay sa mo tagating init ba mga ka-listener, no. Karon Dungkoy Pusoy sa ta nya di na pud mo malaayan sad kay daghan naman mo mapilian gud daghang channel nga ga-upload og mga drama ro, no. So daghan mo katabuk-tabukan samtang maghuwat mo ba. So paminaw pud mo sa ilahan, no, sa kang amiga drama, paminaw sad mo didto samtang wa pa ko ina-upload, no, na paminaw pud mo sa Bisdak Orig, no, kay nindot sa dingiyaha liwat kay ni sa kuha perting liwatan ni sa kuha ganang in-uploadan yung tinag-as ba, no, pareha na mong amigo tinag-asay gyud ba, no. So di mo mabitin ani. So paminaw mo dito sa Bag-ong Haon ug sa patoy iya kuan kad human naman yung drama kinsay kung pilion, no. So asay gi-upload nga sa tuyo kanang nibalik ako tungod nimo, no. Nya congrats po ta sa mga channel nga na monetize nagbalik, no, si Dudong Variety Show. Congrats sa ni Dudong Variety Show nga na-approve na yang channel, no, murag mga simana abot na siguro simana, no. Unya ikato pa congrats ni si kuan si Radio Drama Bisaya, no, kay nakabantay ko monetize sa dingiya karon, no. Nanay super thanks, no. So pasabot nga approve na sa iyang channel karon, no. So paminaw mo dito ha sa ilahang upload. Nag-upload man si Radio Drama Bisaya sa Awit sa Lilo nya sa kuan Love for Sale sa Inday, no. Napo si Inday man gumurga una gani iya gyud. So naapsan niya si kuan amiga drama, no. Okay kini iya milugbo man pero ganahan mo tinag-as adto mo kang amiga drama, no. So inyohan ang choice, no, kung gadali itong uban adto mo minugbo nga kanang drama nga gi-upload, no. Kung tinag-as inyo ha dire mo sa ato upload nga mga tinag-as, no.
Pero ilaha kay mga bag-o man, so dito sa mo ug wa pa mi amigo maka-upload no. Kay ini amo tinag-assign man amo para digid mo mabitin. Pero sa mga nagdali no, dito lang gid mo paminaw sa mga nag-upload og minugbo. Nya napoy kabisayang sugilanon nga na okay naman siya karon no, kanang imbalik na siya upload sa mga drama nga naundang niya batong Chico Malo no. Pero mo lagi wala na siya ma-approve og balik no. So bitaha ko tug ma-approvean siya balik para magkadaghan sa iyang drama. Kay maayo man sa to siya mo kuan kay kanang kuan ba. Maayo sa tinaw sad mo wag drama si Bisayang Sugilanon. Nya sa mga gadahan mamina post drama nga kung ako'y pasultihon hangtod asa mga aso no ato mo dudong variety show no. Ay daghan siya updated jenis dudong variety show kada adlaw. So maminaw mo dito siya no. So ani lang ato ngayon ba nga namoy kapilian ba nga maminaw mo no. Kay maghuwat mo sa kuan pang basik pasaputan mo bako na mabuthan ninyo no pang saputan dugaya kasumpay ning dugaya kasumpay tahan na so pili sa mo sa uban no samtang magpaabot ba no kay di man buta makadali-dali sa mga ka-listener. So paminaw sad mo sa ubang uploader kay balo mo kung maminaw sa mo dito no. Pero ako na hangyo sa mga namo ko mo comment ani no nga i-upload ng drama bisag kabalo sila nga na-upload na sa ubang channel. Mo request gyapon sa comment no nga i-upload ang drama idol niya i-upload na pa-request ko sa kuan idol si Kumalo sig nanay ga-upload request gyapon no nya idol pa upload sa kuan sa kanang bilangguang Bulawan nahuman na sa kang Bisayang Sugilanon no. Mo request po sa laing mga drama kanang sa akong mga kamot kana man tatoy akong ipuli sa ayay mapriso ka no. Pero saon man nga naunhan naman ta. So duha man ka channel nag-upload no si Lady in Red o kining mga dramang Binisaya. So naunhan naman taro dito na lang yun mo human og paminaw mga ka-listener no kay updated man pud kada adlaw man pud sila nag-upload no. Labi na si kanang mga dramang Binisaya kada adlaw siya update anang sa akong mga kamot nga drama no. So dito na mo paminaw ay na lang og request og balik anang nasugdan na sa ubang channel mga ka-listeners no. Labi na awit sa lilo na napoy mo request nga awit sa lilo idol madubli na si Radio Drama Bisaya nya kini si Berks official ni upload man po ni gitag-as niya ang awit sa lilo no. Dubli na no ato na lang mo paminaw no sa mga channel nga nag-upload na. Okay para delete na mako na ni delete na magkapareha-pareha ba isad magbangga-banggaan ng mga channel. Okay respeto lang dito mga ka-listeners no. Thank you so much for watching og paminawan ninyo ang Dungkoy Pusoy. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan Dungkoy Pusoy. Ma'am, sulti lang ko ma'am, tinuod ma'am. Unsa man gyud ma'am? Ha? Positive or negative? Unsa ma'am? Hello? Hello? Oh, Mangumusta ko o sa resulta sa akong swab test? positive ka, sir. Ha? Ako positive? Oh yes! Uy, Yes. sir, nalipay kang positive ka, sir. Wa nga, maghilatan ako na. Dawaton ko na lang. Kunya, asa ko ibutang, ma'am? Pwede na sa mo? Uy, dili ra ba, sir? Pues, asa naman ko nga isolation center? Adto ka sa NOAA. O gikan karon, sir, ayaw na yung gawas-gawas, ha? Hangtod nga makuha ka diha. Oh, ma'am. O, kinahanglan nga, amo yung kang makuha. Oh, ma'am. Kinsay contact nimo? Aw kinsabay tao nga imuhang gikasulti. Doon na, ma'am, si Briggs. O, sabay number anang Bricks, o tagadiin man na siya. Hatagan lang ka sa iyang number, ma'am. Wa man gyud ko mahibaw asa na siya puyo. Okay, sige. Nyaman, kinsa pa? Akong kauban sa bahay, si Bay Charlie. Hatagan talaga sa iyang number. Oy, milagro akong cellphone na may nanawag man. Kinsa ka ni? Hello, Charlie speaking. Si Sir Charlie, ne? Uy, gisir man ko. Oh yes, Sir Charlie, kinsa man ni? Who you? Kuan, at taga health center ko, sir. Uy, health center. Uy, nga nawag man ka na akong health center man ka. Muanha unya minimo, sir. Ha? O, asa man ang inyo?
Ay, uy, health center. Kauban ni bay dungkoy, ma'am. Kauban mi health center mao na ni. sir. Taga barangay mo no. Oh, contact tracing ni sir. Ay, contact tracer mo. Contact tracer. Positive manggos dongko. Oh, positive. Ay, nya. lo. Unya usamang kasiyang kontak. Positive si bay dungkoy. Positive yun. Positive. Apil na ko, ane. Apil ko, di bangkong na lang. Buka nga eh. Nga positive man ko. Pero saan man, basin og pabuot ni Ginoo. Wa ko mamatay sa mga paregla, basin anhin ako mamatay ani. Hari, tayo, hari. May nagkantak. Raw. May, gatos na gatos. Peta Drekoy, Kamulan dia. milagro ko. Liman ka? Ha? Kusog ayo diri ang hanta ko. Kusog sa kay batay. Pakipatay na ba ka? Kamulan sa. Di mahimong modool ko dia. Ngano, nausa ka karbuso na ba ni mo? Distansya lang, idol. Karbuso ka kayo ay. Gato man ka nagbilang ko man ka. Ayaw lagi pagdool. Dihara ka. Nga naman. Gusto ka matakdan? May COVID ko. Nge! Usa palayo ha. O ikaw, wa kay face mask. Bida, nagtapok mo diha nga wa may mga face mask. Gusto mo nga may sama na ko na positive? Tiro ka, koy. Mo di ka mo to? Ha? Di na mo kay aris ako. Oy, yabang na mari yung gawa kay kutan to, kakuyaw ko ba di ay. Pamilaw sa boy. Unang sumada. Ano naman? Yung koy, COVID positive. Siya, ano ko sorry man to siya, ha? Mabitaw pero wagin siya magpadol nako. O kita, iyatang gibadlong watay pismas. Tuo ka man na COVID, eh. Kung mamatay ang tao, patay ang gina. Pao, no? Santogi ka ba, santogi ka. Mao na diha, mga gay katag-o. Ay, hilom di ay. Balitan. Sige. Ato. May nanawag na ako. Kinsan ka ni? Giyak na ni. Ay, may sipon ubo na ko. Kinsan na nanawag. Umuni pangan. Huwag makafunbok. Tupag na ko. Hello? Hello. Si Sir Briggs ba ne? Yes ma'am. Kinsan eh? Taga health center ni sir. Taga health center? Unsay tuyo? Kuan sir, mag-contact tracing me. Usama gukas kuan among i-contact tracing Sir Briggs kay nakaistorya ka og positive. No? Si Dungkoy ba ang buot nimong ipasabot? Sir, si Dongkoy. Siya maoy nagtug-an ako nga ikaw ang first contact niya. Positive man siya, sir. Buisit! Positive gini is Dungkoy! Hello, sir. Asa man ang inyo, sir? Ano lang mo kari. Ano lang, magpaswab na ko. Pabutan na ko. Mana, pabutan na ko resulta. Mao pa di ay, sir. Kung man na, sir, salamat kayo, sir, sa imong kabuutan. Nice to hear that. Sige, sir. Unya, salamat kayo, sir, ha. Manawag ra unya me kon mugawas na ang resultas imong swab test. Nahibaw na mo? Ay, ma-forward man na diri namo, sir. Anta? Mao ba? Sige. Sige, bye. Okay, sir. Unya, amping, sir, ha. Dili ka magsuroy-suroy. Dili ka magawas-gawas. Ha? Priso ka. Amping yun, sir. Nice to hear that. Bye. Biday. Makalagot. Positive gina is Dungkoy. Tinuog gina yung sulti. Kus na ba ko na yan? Tinampak ganda ko. Nakatawag na ko kan Jason. Kinahanglan nga ipa-disinfect niya kining among gipuyan.
tay! Up, up. Ayaw na pagsod. Ayaw na pagsod. Steady ka lang, steady ka lang. Dire na ko tuwas. Ay pagsod dire. Uy, unsa ni ka tinuod ba yoy nga? COVID positive di ka? Tinood na bay. Hala no, mo di ay. Naguna-una ka manggod, na tinuod nun. Usa unta man. Usa nataghapan mo ko ani. I-appeal na ba kong contract tracing? Oh, ana gyud bay Charlie. Ha? Para pagsiguro ba? Wari turo lang mga taga contact tracer. Hakbayaan eh. Uy, hala, ni ay ambulansya. Umula na mo kuha na ko. Usa? Usa ba imong gibati diya bay? Okay naman ko. Pero, mamatay ko ba sulti si Joy. Ha? Bawnon ako ang kayubos na ko niya. Usa? Nanaog ng mga sakay sa ambulansya. Yala. Ako nang tuyo, ana. Anton na ko bay, Charlie. O ikaw, amping bay. Basin og dili na ta magkita. Bay dong koy. Lawa na, tuan na yun. Tuan na sa baydong ko'y gidana. Kulbaan ko ini. Pasin mapasitive sa ko. Saan na lang ini. Uy, si Charlie man nga nawag. Nga ka ay. Hello, Charlie! Hello, may Mercy. Si Joy. Asa mo si Joy, ha? Nga naman, may tuyo ka niya? Oo, may kipanugon si baydong ko'y nako. Pwede na ako sa ikasulti? Tawag lag-usap, kinaligo pa siya. Okay. Unsa? Nanawag si Charlie? Ulagi. May gipanugon ko nun si Dungkoy niya. Unsa man? Nanawag na siya. Hello, Charlie! Hello. Na si Joy? Nangita ni mo, Joy, Hello, Charlie. Nanawag mo ka. Unsa problema? Joy! Ngano ko, uy? Joy! Paminaw, Joy. Kining, gitugon ko ni Baydong ko'y Joy. Kining, kung mamatay siya, bawno niya ang iyang mga kaiubos niya ni mo. Unsa? Si Dongkoy mamatay? Oo! Ano mamatay man siya, ha, Charlie? Kanang, na-COVID man siya. Unsa? COVID. Tinuod ka, Charlie? COVID. Lagi. Gikuha na kayo to sa kabulansa din eh. Dado na to sa sa nga na to gani, isolation center. Mo na. Mo ba? Gidana. Awa na. Paltaduos na lang to. Gani, nga nanugon siya nga, iyang bawnon sa iyang kamatayon, ang iyang kahiyobos nimo. Buang siya. Unsa to, Joy? Wa niya kwintahang akong pagtabang niya. Kung wa pa ko, patay na unta siya diyang gipariglahan siya. Bitaw sad. Pero, mura man og wa gyud tingali. Mawa ang iyang kahiyobos nimo, Joy. Buang siya. Hanggaw siya. Sa dihan na ospital siya. Kasi nagtabang niya. Di ba ako? Bitaw. Ako nagtabang niya. Mao. Pero nagpabiling yung tingali iyang kahiyubos nimo sa imong mga pagtamay niya, Joy. Uy, Charlie, ang akong pagtamay niya, wa na'y bili para niya. Hanggaw siya, kung mamatay siya. Mao. Aw, kung maunay, may tabo, aw, saan taman. Dagkot ko kandila para niya. Ha? Bye. Nansas Dungkoy? COVID positive. Hala, kaluoy, good. Luoy ba, Roy, ay. Tuntong pagkatao. Kung mamatay ko nun siya, iya ko nung bawnon iyang kahiubos din ako. Tanawa na kung sa katsulok ko'y, masi? Ay, tumutingali sa imong pagtamay niya. Bugo lang siya. Kanang pagtamay na ko niya, mo na'y silbing hagits ang kinabuhi nga magtarong siya, dili kay magsigi sa siyang bisyo. Tao gid nga way diskarte, taong bugo. Maugin na nasod siyang utok. Ay, bahala siya, eh. Bahala siya. Iyay! Anang taga-barangay health center ay. Og may kauban pa sila mga, na ay DOH. Taga-DOH mo niya. Mauna tingali niyang contact tracers. Di ko yawa na mo ko ini ay. Saan lang ko mapositive ko ini. Pida! Wa para ba ko'y asawa? Wa pa ko'y mga anak? Parehas may bagyog. Baydong ko'y lano? Wa para maging ko makikita sa kong liwat. Ginawa ko tao, loy. Ayaw taon ko kuha. Ayaw ko aga kong kinabuhi. Nangagiyapan. Niala ni kurog na akong tuhod. Niala sila dire.
Sir, human naman kag swab. Human na? Nya ayaw pagawas-gawas ha. Hangtod nga mo abot ang resulta. Mao. Kay kun mapositive ka gani, dadon jud kas isolation center. Mao ba? Mao na sir. Nya human observe gyud tag health protocols ha. Health protocols? Face mask gyud. Face mask? Face shield. Face shield. Nya panghugas sa kamot. Ug labaw sa tanan, dili ka magpaduol ug dili ka mutipon sa daghang tawo. Distansya. Distansya gyud. Nganong nagpaduol man kana ko, ma'am? Ay, palayo ko nag-face mask akong nag-face shield. Nalig na si mong ma'am. Ha? Taka ba lang ka? Lahit man nasa ko. Magtarong diha. Sorry, ma'am. Sige, ma'am. Gilingaw lang akong kaugaling, ma'am. Ano sa mahibawing resulta na, ma'am? Sa labing madaling panahon. La! Unya! Di magkagawa sa ini, ma'am. Way ayuda, way pagkaon. Ay, hatdan ka. What? Okay? Atdan ko? Ay, salamat taon! Maayo mo sa din eh. Doon ay mag-atiman na to. Pero bisa kung saan, magkuy gibati. Wa maglabad ang akong Uy, doon ay niabot. Lain na sa ning positive tingali. Kisam ka ni. Uy, si Briggs. Siya yun. Welcome, Sir Briggs. Bad to hear that. Uy. Ikaw may nagkaingon aning animala ka? Dali. Magkakos na. Pulos magkita positive. Dali. Gakos? Tukong dikit. Dali. Magtinog-anit. Magtinog-anit. Animal ka. Ibo kong ipatakdan. Sa ni mo, anong niduol ka? Nigakos pa yung kanako. Dungkoy. Muna'y resulta sa imong pagkamahilabtanon. Hilabtanon, de. Patiuli ka. Ang gordya. Animal. Animal ito wala. Natakdan ko niya. Natakdan ko. Ano? Pag-uupan mo diha. Di na mo magatak na pulos na mo positive. Unsa? Ayaw mo paghimo gumot ini ha? Guard. Maglagot ka ko. Pasuko ko. Ayaw, guard. Pidya ni mo. Kuya ka. Wag mo. Napalay ka na agad. Guard. Huwag ko magdahon nga. Maabot ko na ng kinabuhi. Huwag ko magdahon. Sa kadagang nagkukwarta. Nasakit mo aning COVID. Hindi na ba mahimo ka doon ay katabang nga. Mari na rin nga. Akong sugo-sugoon. Visit! Kumusta ang kasbay Charlie ron? Nilabay ng usa ka adlaw sa akong pag-star din eh. Ay, paita rin ni sakita. Wa may muduaw na to. Way amigo. Way amiga nga makaduaw. Wa si kaliwat nga makaduaw. Kundo naman, tuaras gawas. Ay, doon na sila yung ambulansya nga may abot. Doon na siya gihato tingali. Nanaog na. Si Bay Charlie. Siya ka na. Bay Charlie! Paita, oy. Takdan ko ba? Lumba lang tani. Ha? Lumba lang tani kinsay mag-una na to kamatay, Bay Charlie. Nay, saba na ba dungkoy, oy. Salig lang kakawa kay kawilihan, oy. Oy, Charlie. Bisag asa ka magtago, bisag mutago pagka sa ilawom sa yuta, pero kung imo na gyud ang swerte nga mamatay ka, patay gyud ka. Di pa lagi ko gusto mamatay ba dungkoy. Gusto pa akong makakita sa umaabot akong anak, oy. Anak? Gani kay uyab. Parehas ta, tablam ta. Kay mga pobrem ta. Yan, sakit pag ni. Ay, kagul. Dili kay pobre ra nasakitan ni. Ha? Naspikas. Nadias bricks. Ang buotang bricks!
Has Bricks Pikas. Na, di idea ang buutan akong Brex dahil nga amigo di ay. Nice to hear that. Ho! Nakadungog. Nakadungog. Sir Brex! Kabo di ay ka diya, silingan na ta! Tumagay. Silingan di ta! Oo, di atang ko diri. Uy! Di ako diri. Oh. Hear that yakon. Ah. Di ako diri. Pero Uy! pamina mo. Ah! Ipadigoro na ko ninyo. Ah! Hindi ko mamatay ni mong sakit, oy! Ah! Dili you down! Tungkol kay may kwarta ko. No? Kadungo ko da! Uy! Kadungo ko! May kwarta ko! Ala, Bricks, gamitan ang kwarta ni mo, Bricks. Para magtuob ka. Si Joy? Naghinuktok pa ni siya? Yan naman ka. Sa kaya nagulaan sa kong amiga ay doolo na ko. Mercy, nakahuna-huna ko nga magpalit kong mga vitamins para nilang Charlie. Maayo hinuon. Unya, si Dongkoy, apila ni mo. Pila na lang. Bitaw, Joy, bisan ako no, nakonsensya biya ko. Nga dili kita makahatag og tabang nila. Di ba kalimod ha, nga bisag yun adto lang to sila, pero may buhat sila nga natabang nato. Mabuhi pa ka to sila, Mercy. May motorsiklong nangabot. Doha ka motor. Sila na si Joy o si Mercy? Niya sila? Hey, Joy! Mercy! Salamat sa inyo pagduaw na ko. Uy, si Mercy. Ikaw mong ni warawara sa iyang kamot. O si Joy. Hello, Joy! I miss you! Joy? Oh, wag yun siya matagad na ako. May gidunaw sila sa skirt. Ito na. Nilakaw na sila. Nisakit pagbalik sa motor. Ito na. Nakalarga na. Guard! Unsa nilang gihatod? Para na nako? Ha? Guard? Parang Dongkoy o Charlie ni. Huwag kayo labot. Unsa? Ano mo ka? Nusuko-suko mo ka? Huwag kaya pela ni Sir. Para na ko nilang Dongkoy o Charlie. Unsa? Kalitsi. Huwag ko mahangol, anak! Huwag ka mangoy, masuko ka. Huwag ko masuko, buhaya ka! Ay, suko-suko, Sir. Suko-suko ra ba ka? Ay, kasuko kay mo. Huwag tayo mo kagwapo. Oh, nice to hear that. Di sa kalibugan. Imo na ni. Sorry, Sir. No red tape, mi dire, Sir. Unsa? Ay, salamat, guard. No Thank problem. you. Guard, Nasuko to sa speakers, okay? Nga naman. Huwag ko na silabot sa ipangatag niya itong duha ka buk babae. Ay, nakadungog bitaw ko, guard. Oh. Missing gitos breaks. Tawags pa nga nilang Mercy Joy. Oo na, Mercy Joy ko sila. Mercy Joy mga traffic enforcer man to sila ko, no? Oo. Mga mga traffic enforcer to. Amo to mga higalas. Od kayo na mo to. Sige. Guard, salamat kayo, ha? Sige. Sige. Salamat. Ay lang ko alam mo. Makubid niya ka. Ay, may dungkay. Bay, minuktok man ka. Juan, Ang layo ng tingin mo. way kumpiyansa ang garda. Distansya ra gyud kay sa nato. Mao kita kong ginaay lang all guard. Adlok. Adlok sa taon matakdan. Ganda pagkuwit. Unsa man pangatag? Ablihan na to. Abli nga, kita to di mo ablihan. Mao gani, ablihan kay ako. Bitan na to be. Uy, Mga vitamins. what the vitamins? Vitamins o do? Kadagan ani. Una pa isay kini. Vitamin C. 1,000 mg bungog sa tani 1,000.
ug nasa zinc Zinc. 50 milligrams. Sa kani gamay-gamay ni. Para ako ni. Oh, para nimo. Para na ako ni kay 50 raman. Bitaw no. Nay daghan ako. Imo ning 1,000 bangag ay 1,000 milligrams. Para tatong duha tingali ni. Oh, bitaw para ato bitaw na. Para na to. Ha? Bro, paminaw ko magwa tingali ko apila na ay. Ha? Wa tingali ko apila na. Pre ay. Kitang duha dire. Nya wa kay apil. Apil tingali kay. Daghan man niyo. Na tanawa, kitang duha ang mutuman ni ron ha. Palig-on ni sa atong immune system. Mao man kinahanglan. Lekyon na tatong immune system. Imo na. Ha? Imo na di lang ko ana kay. Nga naman. Magutang tag kabubuton nilang Joy Mercy eh. Saba kayo yabag siguro kay. Gusto mo kakang mamaayo ka, mutumar ka ani. Aron mabalik ang imong kalikon sa lawas. Para na ko ba? Mabalik atong kalikon. Mabalik atong kabaskog. Ug di ta mamatay sa COVID. Matay panguntaan ni. Watay. Madlok kang matay. Ha? Lubog ra mo sa diapon ka. Hey, Kung mamatay ra way swerte. Ug tingali. Hmm. Aw, magkabato na pud kog talinaw ning akong kaugalingon. kaya nga naman. Nining kalibutan nga pulos lang kapakyasan ng akong nangkon. Oh, hala no. Sa to pre, nagmahay gid ka bay dungkoy. Di kalikayan No. nga moabot ang oras nga kita magmahay. Oh, Pero amaman lang pud nato ang atong kaugalingon. hmm. Nga kining atong pag-antos tinipsing lang ni sa pag-antos ni Hesus nga atong manunubos. Oh. Yamat ragod. Bay dungkoy. Milagro nga ang imong pinulungan karon. Murag. Bago pa lang milabay si Mana Santa by Charlie. Oh, bitaw. Ug nabati nato ang nakadaiyang sugilanon sa radyo. Mao. Nga usahay makahilaktas sa mga sugilanon. Mao. Nga naibana, nga giuntoy lang sa asawa. Mismo. Nga usa ka siman. Oh. Naingamahan nga, naninda na sumay. Mao. Bisan sa kapobre, pero sa dihang dunay ni duol ug nangayong tabang. Mao. Wa magpanagana sa paghatag sa iyang gamayng halin. Gipakaon pa og libre ang nangayo. Gisuginlan kini nga bisan sa iyang kapobre. Oh. Pero nakapahuman siya og eskwela sa iyang anak. Hala no. Pero gikalimtan na lang kini. Hala. Nakahilak nga nangayong tabang. Hala no. Og gipakaon pa. Libre gihapon. Hala no. Hinungdan nga. Mihatag kini og kwarta sa tiguang nga tindirong sumay. Ah. Kay naluoy siya nini. Sa kabuutan nini. Oh. Og ang anak nga nahimong profesional. Ah. Nalimot sa ilang amahan. Ah. Tulgay dato na kini. May mahalon nga sakyanan. Ah. Pero nadato na kini sa illegal nga pagi. Hala no. Og nag-abot sila og ang amahan nini. Ah. Kay gidas babae nga gitabangan sa tiguang. Kay anak nini mo ning hinigugma sa babae nga biduol sa tiguang. Hala no. Nangayo pa ang pasaylo ang anak. Oh. Pero miabot ang mga tao nga nag-interes sa kilabuhi sa anak. Oh. Gipusil! Hala. Ipatay. Paminaw ko. La. Nakapaminaw kay ka to, eh? Ha? Nakapaminaw kay ka to? O lagi. Wala ako sud. Kapaminaw ko to. Kapaminaw. Kay nagbaon mag-radyo ng usa ka positive guy. Nag-radyo. Nagdadala di ay. Oh, Naminaw dito sa DYHP. Ug dayon nabati na ako ang katong City Palabras. Oh. Diin gisaysay ang pito ka mga pulong gilitok ni Jesucristo. Ha? Sa dihang nagbitay na siya sa krus. Hala no. Ug diha nasuta nato. Oh. Kung unsa ang mga kasakit niya Oh. kumpara sa atong mga pag-antos. Ah. Tinipsing lang kini sa atong pag-antos. Bay dungkoy. Nila ka? Ito yung sipon. Uy siya. Ikaw ba? Seryoso naman ganyan mo manulti, oy? Seryoso naman kay karon? Diyos ko! Oh! Diyos ko! Oh! Anong gibiyaan mo ako? Nangabuang mo diha? Ala ni Tingog si Rex. Diyos ko! Diyos ko! Sa imong mga kamot! Nidupa ka. Itugyan ko! Ang kalag ni Briggs! Mamulit ka matay, mga buhanga mo! Uy, si Charlie man eh. Hello, Charlie. Hello, my mercy. It na you? Oh, may mercy pa mo dyan ka pa nag-iyak. Alangan! Salamat kay ikaw. Salamat sa inyong gihatag nga mga vitamin sa daghanan to. Ay, pasalamat, uy. Ha? Amo nang tabang ninyo ni Dongkoy. Aron nga mamaayo kamo sa inyong sakit nga COVID. Maayo pa kami ini, my mercy. Uy, ayaw pagkawag paglaong, uy. Tabangi ang inyong kaugalingon. Kinahanglan nga magmaligon kamo. Kadiyot lang, ngutan na ako ba? Mm. Apil may dunggo yan inyong gipanghatag ni Joy ng mga vitamins. Oo, siyempre. Apil siya, anak. Pero, di man mo apilog inom si Baydungko yan yung mga vitamins eh. Ha? Oo. Kay? Dili siya gusto mo inom. Yung ano lagi? Di ko na siya gusto nga makautang o gabubuto ni Joy. Unsa? Unsa? Buang ko niya.
Hanggaw sa niya. Mama na sulting Charlie. Tawagis Charlie, be. Pagsulti ko. Okay, sige. Hoy, may cellphone. Uy, nanawag si May Mercy. Ha, kaliyot ha. Hello, May Mercy. Ay, pangangkod, imo ko. May It na mercy yun. ka karon. Abad, Pilo, Charlie. Oh. Asa mas dongkay? Di man. Baydo koy. Hmm. Nawag Mercy, ngita ni mo eh. Si Have Mercy Unas. Mercy, may Mercy na koy. Unsay tuyo? Ay, pakiksulti, ikaw lang pangutan na. Ako yung pangutan-on. Ayaw. Hello, Mercy. Uy, hanggaw. Oh, paita sa gingan lang magdanta ni hanggaw taon. Binis Mercy, Joy ni. Oy, ikaw din ni Joy. Pida, asgado ko nimo. Sige ka lang. Sige ka lang pagpasakit og sulti nako. Nagsalig kang pida. Nagsalig kang naibo ko nimo. Uy, amaw. O sige, haligom sa kunsa. Pero timan ini. Di ko timanan, ha? Unsa, tunto? Unsa, tunto, amaw, unsa? Puni pa! Pida. Pero basig nalimot ka. Kinsay naglalang nato. Unsa? Basig nalimot ka. Kanatawa ko ng kalibutan na tungod ni Lord. Siyang nagpakatao na ako ng kalibutan na. Siyang naghatag ka na akong kinabuhi. Siyang nagdalang ka na ako. Kay kung imo man kong ginganlan og hanggaw, tunto ka mau. Mausab ka na ang imong gihingan sa Ginoo nga nagdalang ka na ako. Unsa? Ug maabot niya ang panahon nga magpadawag ka sa akong panghan. Never nga mahitabo na. Basta timan nilang. Basta nagmaabot ka ng hikayo na. Uy, Dugoy, ay ko kinang gawin, ha? Salamat na gipalit ng vitamins. Igo lang may tabang ninyo, Charlie. Bugo ka. Ug tungod sa akong kabugo, hinungdan nga dili ko gusto nga mutumar sa mga vitamins nga imong gipanghatag. Diri namo ni Charlie tungod kay dili ko gustong sakitan. Sa? Ang sakit ka man. Sakitan kong magunahuna nga ang babae nga akong gipakabathala na naway nako ug karon nitabang nako ni samot ang akong gugma. Tuluod. Diluod ko ni mo buanga ka. Bitaw Joy. Salamat. Ug ayaw palabi og kasilag nako. Kay tingalig magdam ko kanako. Unsa? Magdam ko kanako. Kaluod di mo, eh. Yung sama rong ikasulting dungkoy. Timani Si Joy. Joy. Timani, paabot ako. Ug tumanong ta ang atong mga saan ug panumpa. Hiya mo tragod. Yes, Yung mahal ko ikaw. Ug mahal mo sa bako. Bad to hear that. I love you, Joy. Oh, Joy, I love you. Up. Mapatay ko itong lungkuya ka. Joy, Mapatay ko ikaw. unsa? Magpakasalta? Oh. Gosh. Nangis ko sila kasal. Uy, ayaw ka malaka. Ang yun ako sa Dudong Bricks. Nice to hear that. Ang yun ako sa Dudong Bricks na oy mo na touring bearer. Kasal. Bad to hear that. Donkey! Oh, bye, love. Bye. Take care. Ingat. Keep safe always. Mwah, chup-chup. Donkey! Oy, Dudong Bricks. Nice to hear that. Imon ka na mo rin sa mong kasal ni Joy. Mapatay di ka lungkuya ka. Huwag nga bitaw Bricks, eh. Juan, naglikay ko nga, dili may gugma niya, pero siya mong ginangitag paagi nga magkay ni gugma, ay may. Bugiro ka? Bugiro ka? Kasi mo kang igugma ang Joy, good. Hindi ka ang iniyoy. Kundi ako, dungkoy, ako. Kadungog ka? Ako! Ang akong tiyan. Sakit. Murag. Mangita kong siyar. Kalain. Hoy! Nahilo man si Brex! Dodong Brex! Guwapo! La! Wa na ko tingog! Waman mo tingog. Buwang nga gini mo. Gisungog sa nimo. Ipatuon nimo nga nagsulti pa kunuhay mong Joy. Bisa gi-off na ni Joy ang cellphone. May nagsungugod, makalautay ba? Naglagot ng itong mayo. Bala siya. Olbo ng Palihan lang sila, Joy. Naglagot po na ako. Mas mayanang, mas silag silang tanan ako. Day! Nga ang gisungog sa nimo si Joy, oy. Ay, may nang sungugon na lang. Kaya di man kita mahitabo nga, mahigugman na nato. Way siguro ba, oy. Kay kiniling yang gipakita karon ba?
nga nagpakabana gid siya nimo. Way siguro nga mao na ang iyang gibati oy. Layo na tinuod na imong gituan eh. Layo gud taon. Klaro ana. Bisag ingon ang kuan ni bay. Oh. Pero sakitan ba asad ko. Ha? Mga mubawas ta. Aron makanhuna sa sila ba? Sakitan de ka? Sakitan kita kubag kana pa. Lalo? Sakit man gani na madagma ka. Oh. Mapangos ang tuhod ra. Kana pang gugmang mapakyas ka. Ug madughan pag ka. Hugot lines pa more. Buang-buang ginis dungkoy no. Uplok yun. Inay tabangan. Ha, hilasan lang ko. Na, ay nalalag ko na una, uy. Si ayaw ko taon mo si. Naglagot ko nung una niya. Relax lang, good, uy. May manggani kay dili ta biktimas COVID kumpara nila. Oh, ngayon ta nga magbasol sila silang kasalanan, pero bukal-bukalon mo lang kaya kung kayo. Ha, iyala nag-amaman yung kagalingon, uy. Tuwid ka na ibaw siya, nga wag siya paglaom ni mo. Oo nga, iyan ang gibuhat. Buisit siya, buisit siya. Ko ba, ayaw pagbaton og hatred, uy. Murag nawa naman unta ang kung palagot ato niya, pero nabanhaw tungod siya pagkabugo ba? Relax lang lagi, uy, naunsa ka ba? Relax lang, Joy. Sa mo trabag kakagwapag maglagot ka. Oh, nice to hear that. Takdang breaks. Kalains kong tiyan. Matapos doktor, kinanglan nga mag-idong gyud kog tambal. Kay kini akong gibati. Usa ni sa dakong pagmatuod ako. Positive sa COVID. Dagan ra bang nangamatay tungod ani? Di lang unta mo grabe ning ako gibati. Di lang ba? Antas kong kalagot dong ko yung joy. Breaks, guwapo. Oh, nice to hear that. Charlie? Kumusta na ka diya? Okay na. Kamo, buhi pa? Nagsampit bitaw ko ni Moron, kay buhi patahon ko. Di na ta akong sampit, yung patay lang ko. Okay na, mi Dongkoy, buhi pa. Ansa? Buhi pa, kamis Dongkoy. Inas Dongkoy, may atraso siya na ako. Ayaw lang, ana. Dudong breaks, di lang unta mo mag-aaway ron. Ang awayan karon ninyo, morning COVID. Buwang na siya. Ha? Nga naman? Gingnan ko na siya nga, di hilabtan si Joy. Mau. Unya! Mau. Nagkahinigugmaay na sila. Mau. Magpakasal na sila. Mau, tingali dia, breaks. Ipasalig na ko. Na dili gyud madayon ng ilang kasal. Dili, Charlie. Dili! Babagan ko na! Sa! Si Briggs man. Hello, Briggs. Joy, Yes, Briggs. Ang siya tuyo. magpakasal na di ay mong dungkoy? Unsa? Nagsabot pa mo nga ako'y himuon ninyong ring bearer. Unsa? Inyo pong gibugal-bugalan? Briggs. Mulimod ka? Nadungog na kung inyo pa nagsabot ni dungkoy. Dili layo ang amo na imutangan so sa kusa. Nag-COVID sad ko. Nagpositive ko. Uy, kaluoy ka di ay ni mo. Nanawag pa ko ninyo, pero wag yun mo managad na ko. Kamang misi. Gato to mong vitamins nila, pero wag yun ko'y apel. Ay, Briggs, maka-afford man ka, good. Bisag usa pa ka-track na tambal imong baliton, maka-afford man ka. Ano kaso na ko? Ano kaso? Ang sakit na lang ako. Tungod kay... Magpakasal na mo? Mao na gisulti ni Dongkoy nimo? Wala yung sulti! Tingali, kami gyud ang surti og dili ikaw, Briggs. Joy! Mao na ginaingon. Ang tinuod nga gugma, pakaslan ka, di kay biyaan ka. Okay. Go ahead, Joy. Tanaw na, dog. Ulampos ba mo? Ang ano, doon na kay plano sa pagbabag, Briggs? No. Wala ko magsulti. Ayaw na lang, Briggs. Pangitaglain, uy, naunsa magkaka-afford ka. Ano ako may tuyuan mo? Traffic enforcer lang. Nanimahong init sa adlaw. Nabuwad sa adlaw, punos abog. Dapat adto ka celebrity ka ng is-is ang pamanit niya, humot sad. Ayaw ko tulo, Joy. Ikaw ang lahat sa akin.
akin. Kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang binaluha, kay rami ng pusong sinugatan, utukso, layuan mo ako. May unong na siya. Tingnan yung kantahon. Utukso, layuan mo ako. Mida, nabiktima na yung tingalin ni siya sa gugmang maluibon. Pero kining ako gugma. Tinudaan na yun eh. Buisit. May angkon git siya. Gihagit yung ko ninyo. Gihagit yung ko ninyo. Busap. Ko ninyo bazulag. Unsay ako mabuhat. Dungkoy. Joy! Oy, si Joy maning nanawag. Hello, Joy, nawag li ka. Asas dong ko Charlie. Di nay, naginuktok, duhagit kag kamot. Hindi butang siyang suwang. Pwede koy, di na lawag ni mo eh. Isa na. Si Joy. Si Toyo, punta na. Joy, ingon siya, kung si Toyo, pangutan na. Kailas doon niya mangutanag sa akong tuyo. Mangutan naman siya. Tingnan importante. Bay dong koy. Ingon Joy, ingna, importante ko no. Pagkiksulti oh. Hindi. Hello. Kahilas na ba ni mo? Mangutan na pagka kung si tuyo na ko ni mo. May lawom kong ginahuna. Saan mo na ginahunaan ni mo? Nagunahuna ako. Usaon nga ikaw akong makalimtan. Luod. Sige pa rin mo, Briggs? Oo, saman. Matod niya, miingon ka nga magpakasal ko ta ug siya ang himuong ring bearer. Bitaw, ako siya gisultihan na. Gisungog ko lang siya. Na nasuko man. Mao ba? Nya, usay gitubag nimo. Akong gingnan nga wa mi swerte. Nga kita gyud ang swerte. Usa? Yabag ka. Uy, amo katawa mo ka na. Balbukal ka na ko? Dito, ka. Nagkumidjar man to? Uy, kung nagkumidya ka, labaw pa kung nagkumidya dong koy. Tungod kay digit na hitabo, nga ikaw klasihas lalaki akong igugmaon. Dili ikaw dong koy, uy, punto. Salamat. Maihap na lang ako mga adaw ni kalibutan na. Ug palihog. Kung magtanaw kas kong haya, ayaw ko gilaki. Ayaw ko padungga nga mahal mo ako. Kung tinuod nga mahal mo ako, buhata ka na karon nga buhi pa ko. Unsa? Buhata na karon na yun. Saman, kaya hapit na ba kong matay? Ikaw matay diha, uy. Huwag maghawid di mo. Matanawa ka ra? Gatagan ta kagigayon samtang makabati pa ko sa mong puong. Mahal mo ako. Ay pagdamgo, uy. Kaya di ka na mahitabo dong, uy. Kung doon naman ko'y mga tabang yan, mo ka na tungod kay ngan nga managkaila ta, managsilingan ta. Pero gugma, ha? Di ka na mahitabo, uy. Sige na lang. Di lang ko mamugos. Pati masadong mulito kag puong gugma. Pero ilam sa mong dughan, imo kong gikasilagan. Sagon sa ano, wadyo kay tarong dong, uy. Bitaw, Jay. Ay lang hatagi og gibug aton tong akong gipanulti. Molay huno na ang akong gipanulti gikan sa taong nagsalimuang. Correct. Gusto bigay ka. Ayaw lang kayo kasula pa ang imong kaugalingon. Tungod lang nako. Pakasamaha nga bunot lang ko nga imong gikatubang. Mao gyud. Kadtong akong gipanulti kang Breaks, pulos lang kong pagsungog niya. Nakita magpakasal. Ug siya himo na ko ring bearer. Masa na akong gisulti niya. Ako lang sa itong ipaundayunan im gisulti aron muhunong siya sa pagsamog nako. Pero ay lang kumpiyansa. Kay sa kumpanya ba murag nasuko na siya. Tingali kidnapon ka niya. Di siya bahimo ano eh. Ano lagi kumpiyansa? Kay makahimo siya na. Kurtahan biya na siya. Ug makahimo siya sa pagpanuhol og mga tao aron mutuman siyang gusto. Ako niya nang buhaton. Di nako siya pasaylukon. Basta ay lang ko kumpiyansa. Magamping ka, Joy. Ano ka? Uy! Ano sa? Uy! Hello! Dugoy! Ano sa ka? Naglisod ko ginawa. Takot na Dugoy, uy! Mo na tingali ni. Unsa? Tarong na ginhawa, uy! Mo na tingali ni COVID. Dugoy! Bye, Joy. Dugoy! Bye.
Hoy! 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 Hello! Itong nagyabag na. Gi-off mo niyang cellphone. Mercy! Mercy! Mercy, hain mo kay! Mercy! Mao ba? Na, basin og mauna to. Unsay mauna to? Basin og... Ah, day! Basin og namatay na si Dungkoy itong COVID. Dili, uy, mabuhi siya. Day. Tawag si Charlie, be. Susiha kung unsay kayong tandong ko. Sige na. Pero... Susiha lang, susiha. Gusto kong mahibaw. Kung unsay matuod yung kahimtang. Tingali, kuan ka, nagitabang na ron siya. Kay gikutasan naman ka. Tawag ka, lagi si Charlie. Ano mahibaw? Ta, sige na. Sige. Wala kaya akong tawagan. Bedo koy. Hoy, naon sa mga? Yung gikutasan mo ko. Nagtapion man kasi mong dugan. Ano ka? Magisul ko ginawa. Unsay na magisul ka ginawa? Unsay gikutasan ka? Pagtarong ko na niya, ha? Gikutasan lagi ko. Magisul ko ginawa. Pagtarong koy. Mao na ni. Unsay mao na ni? Ang akong katapusan, Charlie. Unsay katapos? Pag-sure diha. Pag-sure ay. Ala. Uy, kadiyot si Mercy nanawag na ko. Hello, Mercy, my Mercy. It na you. Oy, Charlie. Charlie, bibi, alas Dungkoy, bibi, kumusta siya? Ano dire? Nagtapion siyang dugan ay. Gikutasan ko noon siya. Unya, niluspad. Unya. Yung sa. Oh. Mao na. Ni murag gisukdit na iyang mga mata. Hoy! Ginoo ko! Joy! Ano man, uy? Kuan ko no, nisukdip na ko no ang mga matang Dungkoy. Ginoo ko. Hello, Charlie! Buhay pa ko eh! Niya pa ko! Wako magkinahalan di mo buhay kas Dungkoy akong kinahalan. Si dapat Charlie diri makigsulti ka. Baby. Hello, Charlie. Charlie, hello! Joy! Joy! Ano ay? Ngiturog as may Dungkoy! May Dungkoy! Charlie, pagtarong, good? Giho ka ngiturog lagi! Nay! Hello, Joy! Mura mag... Wala yung tingali katapos kabaw na gini! Katapos ang andaw na gini may Dungkoy! Ano rin nagahimtag ha? Naglalagi sa naginawa! Kunya! Alam, mura man yung sagipatol! Ngiturog! Nisukdip na niya mga mata! Ginoo ko. Magpakabuhi siya. Ingna siya. Balibara niya kamatayon diha, Charlie. Usa? Ako na iyo mag-cellphone na kay. Tabangon sana ko din sa mayong ko niya. Tabangon sana ko din. Sige, tag-istorya, oy. Hello? Charlie! Unsa na? Di-off mong cellphone, oy. Nausa naman, ha? Iya ko rin tabangos Dungkoy. Mamatay na kas Dungkoy, Joy! Mabuhi siya. Dili siya mamatay, Mercy. Nakadungog ka, mabuhi siya. Mao ba? Yes! Bay Dungkoy, ingon siyang nibati og tumang kabalaka si Joy nimo. Ano man? Ingon siya nga kamatay, huwag mawili. Pero lahi man to kung nabati kaniya. Mingon mo siya nga, imong balibaran ang kamatayon. Ano pa man? Nagpasabot nga nawili sa nimo, naunsam ka ay. Di sa gusto mo, dunay, daot ang may tabo nimo. Pero, kadiyot agad. Ikaw ba? Kuyawan sa ka sapin-sapin ako dila kaniya. Pero, di ko kutasan ka? Di nakakaginawa? Lagi gikutasan ko. Gikutasan ko, pero dili pa tingali ko mamatay ni. Nga naman? Tungod kay namas Lord. Siya nga akong Ginoo. Siya nga akong dangpanan. Siya nga akong tigpanalipod. Siya nga akong giya. Mao na, Bay Dungkoy. Mercy! Ay, Joy nga naman. Tawag ako rin pag-usap si Charlie, be. Pangutan ako si kahimtang Dungkoy na ron. Taysa, ragod. Taysa. Nganong ingon anak kadako ang imong kabalaka kan Dungkoy? Ang iba ka mangutana, anak? Kung gusto kong masayod, tungod kay... Gusto kang mahibaw. O kung may kabalaka man, kara tungod kay... Kailan na to siya. Mao ba? Uy! Ako di ka manawag. Ako na lang. Basin huwag na konsensya siya. Tuhod kay permi niyang giaway si Dungkoy. Permi niyang sawayon. Nga naman nung kuman siya, pe. Mahadlok siya magdudas Dungkoy. Nga siya, nagpakabana o nibati kabalakas ang kentang ni Dungkoy. Alams na. Naginawa pa man, Joy? Oh, salamat. Pero, Joy, sabi mo no, mura nagdeliryo na ni siya eh. Nagsige nagsangpit sa imong pangan. Oo, sa Charlie? Oo, nagsige sangpit sa imong ngan. Kung mamatay man kuno ni si Baydong ko na, ang imong ngan, maugi iyang perming gilitok. Tuwang ka, Charlie, eh? Tinuod lagi akong gisulti lagi. Kuyawan di guniya, kurog ko. Basta kay, mo nang tinuod. Sihong mo nga, naran mo, matugaw di, bahala ka. Charlie!
Oh, naglain gyud akong lawas. Lain gyud. Pero, di ko gusto mamatay. May sabi ko. May kwarta ko. Unsay kapuslanan sa kong kwarta. Ug, ipagkita na ko nila nga madasigon ko. Dodong Breaks, gwapo! Oh, nice to hear that! Eat na yo? Oh. You eat na? Kumana ka kaon diha? Kumusta naman ka diha? Ha? Okay na ka diha? Dodong Breaks, gwapo? Nice to hear that. Ay, okay rin ko dyan. That's good. Nice to hear that. Okay rin ko. Nice to hear that. Saka ko nang kikaingon. Dili ko mamatay, ani. Mau. Mas kamo pa'y mamatay! Mau na. Di ay ha. Mau. Nagsige sa pangandoy nga kita'y mamatay. Mau! Pero ang importante nga si Joy, murag. Ay, ikaw. Ya. Murag ladutla ni mo. Ya. Ilang na, Charlie. Binuod lagi. Abday, hal-hal ko lang. Binuod lagi. Makaluluoy siya. Ha? Makaluluoy. Di ambot ni mo ay. Di ko kasabot ni mo baydong ko ay. Unsa man gyud ka? Ha? Unsa man gyud ka? Sulti ko nung tinod eh. Na unsa man ka ay. Negugma ka ni Joy awa. Ha? Giamaman ko nga kung kaugalingon by Charlie. Giamaman ni mo. Charlie. Koy! Oy, Dudong Breaks, bapo! Tanawan ninyo sa kong FB. Tanawa! Ha? Usay among tanawon, ha, Breaks? Tanawa ninyo! Tanawa! Sige, dali. Atong tanaw lang yung FB, bay. Bit, tanaw na to, labi. Tanaw. Naman. Kadiyot lang, ha? Saman. Kita na ba mo? Wak pa, oy. Kita na mo? Dali sa gada. Wak pa, nangita pa, mi. Kadiyot lang. Loading pa kayo, loading. Amo pang research. Ay, ano kay pa? Research pa na mo. Radod ka na. Puraduha sa ni mo di ay. Sa dia hinay kay loading kay si loading. Diara Breaks. Usay nakita niyo. Breaks mo, Breaks. La. Mo ni yung Facebook. Oh. Kadiyot. Kadiyot lagi, open pa. Nana! Uy! TikTok pa ni! Nag-TikTok si Breaks! Yamat ron! Kuyawa! Wala! Dudong Breaks! Ikaw ni! Nice to hear that! This is you! Kakita na mo? Humukag lawas ha! Kadiyot! Dinduta! Mayuwa mo sayaw ha! Ang ayan ng kay Dudong Breaks! Ako nagot na! Abti ko kayo ha! Ako yawa ha! Kasi ba ilang hindi ko mamatay aning COVID? Di ko magpagdaog aning COVID! Very good! Oh! Usuras lang ko eh! Ha? Kamatyonon na? Kamatyonon na! Yamat ako, kamatsunan! Si Briggs. Siya niya. Dito ba ka na lang ako eh? Basi pagod sa tuyo. Nasamo kayo eh. Galito ba ko? Ha? Ako good! Tubag ka ba? Sige na. Sige na lang, oy. Ambi. Hello, Briggs! Sa Mercy kini. Yes, ako kay. Asa mo na Joy? Ako ang kining. Ato ata sa CR. Ay, kaya naman di unta. Ina si Joy. Bisag ko apila ninyo hatag vitamins. Pero, di ko mamatay sa COVID. O, tanawan ninyo ang akong FB. Tanawan ninyo. Kaya naman, sa may among tanaw. Basta tanawa lang. Tanaw? Okay. Ya, salamat sa pagtawag. Ina si Joy, ha? Ina siya nga, mahal ko siya. Ha? O di ko makatubok na mahipunta siya sa lain. Breaks, unsa man din oy kanang mamugos gid ay ka? No, dili. Natandog nga akong garbo. Yaman tagod. Si Dungkoy gyud, mo iya pagkaslan? Kinsa mas Dungkoy ba? Kumpara na ko. Breaks. Dako ka na insulto sa ako pagkatao eh. Nga si Dungkoy lang ang nahimo na kong karibal. Oh my God! Asan na Peter kamita sa Dungkoy na ko, ha? Sinagpay ng daan? Oh, Jesus! Dagan kayong babae, nagdandagma. Tungkol kay gustong mo tanaw na ko, oy? Ay, tinuod man yun nga gwapo ka, Briggs. Oh, nice to hear that! Pero nganong, di man ako apagkasla ni Joy, ha? Nganong si Dungkoy man? Tingalig si Dungkoy ang nakapapitik sa iyang kasing-kasing. O dili ikaw, Briggs. Very bad to hear that.
Naghahandalan ka, Mercy. Not so easy. Ay, oo, sabay buti may ipasabot, Brix. Dili masayon. Nga daw aton ako. Ang akong kaparutan sa akong gugma ng Joy. Sulti sila. Ha? Nga dili magmalampuson. Dili magmalampuson. Kung nagplano magyod sila nga magpakasal. Nagplano magyod sila kaminyoon. Oh, dili sila magmalampuson. Imagine! Ako ba yung nilang ring bearer? Ay, hala, niyabag sila. Wala ka nang imuha ng tao kanilang ring bearer, uy. Flower boy, unta to. Sa? Bugal-bugalan ko nimo. Mercy? Bakuan ba? Ano ko nimo? Flower boy? Kanang, ako hindi ay kanang best man. Kana patik yung kaya na nimo. Best man ka. Oo. Patik? Oo. Huwag pa kumabuang. Yung sukot ko alam, Mercy. Sutis Joy, ha? Sutis Joy. Dili sila magmalampuson. Oo, okay, sige. Sultihan ako. Human ako mag-quarantine. Human ni. Magkita nila kung sa akong buhaton. Okay, kaya naman. Oo, sa may buhatan mo, ha, Brix? Ha? Unsa, Brix? Pabuta lang, Mercy. Pabuta lang. And you will see the scattered. Si the scattered. Unsa man ka, Brix, ka nang nagplano kag dautan? Ha? No. Dili, Mercy. Uy, maminaw. No. Seryoso na ko, ha? Hangyo lang ako, Brix. Ayaw gyud taon pag una-una o pagplano og dili maayo. Kay mo samot nga maglikay kanimo si Joy. Ug kana ra ba si Joy? No, dili sa kita mahadlok. Mukaon sige nagbala. Ha? Mao ba, Mercy? Oo, kaayo. Mo nga mohangyo lang jud ko nimo, no. Ayaw gyud paghimog gilad nga plano. Kay kana si Joy mo patay na uy. Ug andam na ko pagkamatay. Basta naa lang siya sa katarungan. Ug kun dunay taong manghilabot anak niya, uy kamaon nang mo pusil. Ug award na. Sharpshooter na of the year si Joy. Unsa? Oh, may award na. Di ba? Salamat sa pagpahibaw, Mercy. Mao nga kung dunay tao nga nagplano og dautan anak niya, aw na. Siguro alang gyud nga dili na siya maginhawa. Kay kung may ginhawa pang mugawas sa ilong anak niya, makigbisog na aron pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Bye, Mercy. Bye. Sharpshooter. Oh, sharpshooter. Tanawamitan na to. Kung magamit ba ng imong abilidad, kuna ko na yung ulihok, Joy. You are the apple of my eye, but you are the turn of my heart. Muna yung ipagkarapar mo? Lagi, Joy! Yamat na good. Badpahad siya ako. Ay, di lagi na siya makadawat. Uy, nga ato ka makigninyo kang dungkoy. Kadili kuno makakumpara si dungkoy niya. Ug nganong siya makuni imong pakaslan? Ug nagbahad siya. Ay, kumay kuno siya makwarantin ay. Kanang kuan, makita kuno ninyo kung unsa iya buhaton. Mo, yamat na good. Kadiyo di ana. Dana yang gipatan-aw sa iyang FBI. Tara eh. Unsa nila sila? Hala? Uta no? Nag-TikTok man ni siya, uy! Ha? TikTok? Asa ba? Ano kalupon sa doy? Mura magkakipan nga putla si Ikog. Awan siya, padiwalwal pa siya dila. May tatok ko sa tutuhan na ikita eh. Sino kung kamay magkadayo, no? Iyo, kalupon. Pagana. Tawag balik sa Charlene. Upang mas taas doon ko eh. Uy, si May Mercy na pod. Cheng nanawag. Ay, bawa nagkagunsa ito bagay mo ha. Oh. Kalabot na ko. Oh, kay ba na ko? Yes, ito ka. Ako tubagon. Parang pam. Tubagan, magsisit ka kay tubag. Sige, pam na. Uy, Nag-TikTok pa ka. Sige. Tubagon na ako. Sige, tubagan na yun. O, lagi. Salig lang ko na ako. Ay, kung dali Dali ka kay ni. Ako'y bahala. Okay ha. Sige, ako nang tubagon ha. Hello? Paparam, pam. Diyan ka na, Charlie? Mercy! My Mercy! Hello, Charlie? Yes! Dapat na ka? Wala pa, hapit na. Ang brownie mo. Yes, hapit ako bayabag sa akong gugma diha nimo. Kalabian to. Yes, nanawag man ka Mercy ha. Unsa man ako ikalagad nimo ha? Unsa man, gimingaw ka na nako? Ay kabla ka. Inigawas ako diri. Mag-live-in na ta. Oh! I'm willing to live in with you. Yeah, prangkahan ka. Di tagi ka ilisan. Oh, di ka ilisan oy.
Ubuan ka pirmi. Pamparampam. Yabag mo siya oy, Charlie, oy. Nayabog Uy, niya akong... paminaw sa di ta mag-istorya, mahitungkod na to. Unsa man? Doon na kay charger diya. Ano man? I-charge ali akong heartbeat kay lalubat. Ayaw lang i-fall kay basi ma-fall in love ko nimo. Ay, kikilig ko, Charlie. Ay, kilig ng dagway mo. Hoy! Okay ta kaniya pamparampam. Hisgot lagi ba itong dato? Okay, sa mga itong hisgotan gay, lain na ni mo ay. Maghisgat na lang tao, ha? Nga way labot sa ito kinabuhi. Ang ato karoon, ang atong ugma. Mauna diha, mauna itong hisgotan. Mauna itong mayong hisgotan may mercy. Ang mayo na itong kaugmaon o kinanglan nga magpabaksin gid ka, ha? Aron malayo ka sa sakit sa COVID. Oo, mapabaksin bitaw ko. Tinood gid ay? Ano madlok ko? Di ka madlok? Ano man, nagduna yun lagi. Advance ka mag-isip, ha? Advance ka mag-isip. Pamparampam. Madlok ko, di ko madlok lagi. Mapabaksin ko. Day! Paminaw sa Charlie, di mo buaw ng ato gobyerno god, gamo approve ana. Kisa may nagyong nabuang ang gobyerno. Advance sa ka mag-isip. Wala, ako bago iba. Dili, ay, dapit na gobyerno na to. Kamaugo na sila. Pamparampam. Hilom, oy. Oy, tuwa di ay, oy. Ito ko kang Joy. Kumusta naman ko nas dungkoy? Uy, Charlie! Uy, tingog ya, uy! Wala naman ko ka makatingog ya. Nangutaan ako, kumusta nas dungkoy? Unsa na may iyang kahimta? Unsa na iyang kahimtang diha sa man ni sulikda pabaghapon na iyang mga mata? Wala na. Ha? Wala na, nagsiga. Ikaw, Mercy, nihigayo na. Oh, ano? Unsa man nihigayo na, ha? Si Dungkoy lagi ba? Si Dungkoy, unsa na iyang kahimtang? Nangumusta si Joy? Asa na siya? Unsa na status ni Dungkoy diha, Charlie? Hoy! Kanugay ba ni mo nakatubag, oy? Patriling sa kadiha na? Ano, uy? Mercy. Ha? Kung siya gani, kung may tabo mang yun, diretso na to siya og cremate, ha? Mao ka na, Mercy. Saan ka na, Charlie? Uy, pagtarong ko diha, good! Tinuod lagi. Basta kay mo na akong pagtuog yun. Tinaod nga, maluwas pa siya, Mercy. Pero og dili na, diretso lang tagito siya cremate yun. Charlie, uy! Kuan di ay, nanugon to siya nako, Mercy. Ngasa? Nanugon ito siya nako, before to siya kuan kuno, kun may tabo mang gani, niyangyo siya nako nga, Ngano, uy! Nga, kuan, kining, gitugon gid ko niya ba nga, kung i-cremate na siya, di niya pailakon si Joy. Muna. Tinuod nga i-cremate si Dungkoy, Charlie! Lagi. Unsa i-cremate? Ata mo gani pagsulti ni Charlie Joy, oh! Bibi, hello? Charlie? Joy? Charlie, unsa i-cremate, oy? Kuan, Joy, kung wagi swerte si Bay Dungkoy ba, i-cremate to siya diretso, o mingon to siya nga kung may tabo man, hangyo siya nga, di gyud ka mo hilak, mo tanaw sa iyang haya, ug labaw sa tanan, mingon siya na ako nga, di siya gusto nga, mulito ka nga, mahal mo siya. Buang siya, hanggaw siya. Grabe sa nimo, oy. Bisag padung to siyang i-cremate, kung mamatay na, nganan bagyan nimo siya buang, hanggaw, grabe sa guy. Tonto siya, manugutang pakamatay man siya. Makabuote ka, o kuhao na gid siya ni Lord, ay. Di ka makabaliba na oy. Charlie, seryoso ka, ha? Hala, oy, nagbiduang ba ko sa tanaw ninyo? Lain ako ninyo. Lagi. Lang ginaw, makasurvive to siya. Mayo lang yun. Pasayloon lang unta iyang kalag. Masa, Joy? Patay rin ka siya. Saan man? Anugon nga, namatay siya nga. Huwag yun makausap sa dagan siyang kinabuhi. Lagi, pero nanugon gito siya nga iyang bawno ng iyang kapakyasan sa iyang gugma riyan mo. Pulos lang siya binuang hanggang. Ikaw mo, oy, tinuod na. Mahal magkatong baydong ko yun. Pero, kutob raman na pangandoy kay nebaw man siya nga kapakyasan na gyud ang iyang mangkon gikan diha nimo, Joy. Iko na, Charlie. Bye. Ay. Dawa tayo man cellphone, Mercy. Oo, Joy. Iampo ko lang ang kalagidong ko. Ha? Joy, tinood ba gyud na nga patay na gyud? Mingos, Charlie, nga mayo unta og makasurvive pa. Pero dili na. Idiretso siya kremit. Uy, kaluoy sa Dungkoy, uy. Mercy.
ka na, Mercy. Hala, kung saan man to? Dali mang mitalikod. Huwag mo rin kahilakon. Hala, kung sabot pa sabot. Nawilis siya kang dungkoy. Nganong mo umani akong gibati. Naluoy ko niya. Murag kitulisok ko sa mga po nga giluwatan batok niya. Anong kun mamatay gid siya? Sorry dungkoy. Pero unsaon man kun bawion ka ni Lord. Nganong mipati mo kong kawili niya. Tungod tingali na siya mga kabuang. Dili ko na kunyak pahilakon nga magtanaw niya siya nga haya. Dili siya gusto nga mahila ko o muingon nga mahal ko siya. Tuntog yun. Amaw. Buang yun. Mamatay na ang hanggaw tungod sa COVID. Buang hanggaw. Namintana. Huwag nagtalikod. Huwag mo nagpamahid man is iyang now. Joy. Kita na ko. Mercy nga naman, ha? Naghila ka? Wa manggod. Ayaw paglimod. Amiga man ka ta. Naghila ka, no? Bitaw. Sa tinuod lang. Nibati ko kaluoy ni Dungkoy. Joy. Mauwilit as mga kabuang. Nya. Grabe na ba kayo yung pagsaway niya? Oo, gani. Pero, unsaon man. Manay pag-aingnon nga, iampo na lang nako iyang kalag. Joy. Yay, nanawag na sad. Si Joy? Si Mercy. Tubaga. Excited si Joy nawag. O lagi, kalihot. Hello, paparampam-pam. Mercy. Wala gusto lang gilinga akong kagalingon, Mercy. Nag-uol jug ko. Ay, nga naman, Charlie, saman, kung ano ba ka na nangutanan si Joy ba? Di-cremate na ba kuno ang patayang lawas ni Dungkoy? Aha? Asa man gi-cremate na ba? Asa man gi-cremate ni Dungkoy? Wala pa, oy, opay balita, oy. Abi na ako, gi-cremate na. Naunsa ka, oy. Gani, yung mo ka i-cremate si Dungkoy. I-cremate pa, wa pa ko'y balita. Wa pa mo ko'y balita kung gi-cremate na ba. Abi na, debaw ka. Madi ay, may paminaw sa Charlie. Nag-uol ba ka si Joy ay? Ha? Tinuod ka? Lagi. Nag-uol si Joy? Nag-uol lagi. Nakita na ko naghilak si Joy. Naghilak? Kuan ka nang nitibi siya niya, nawili ni Dungkoy. Mau ba? Uy, nagpasabot na nga. Mahal niya si Bay Dungkoy. Ay, kuan, nibati lang siya o kawili ba? O baka ha? Gihasol siyang konsensya. Tungkol kay iya man ni Perming pasakitan. Giubit man niya si Dungkoy, gisaway siya. Mau na diha. Niya karon, hilak siya. Hilak-hilak na yun. Charlie, hilak siya. Lano? Yan nung namatay ko na si Dungkoy. Ay, kung may balita, oy, basin og nakasurvive to siya. Ay, maayo lang unta. Ay, ampo lang taoy nga, mabuhi pa to si Bay Dungkoy. Klaro na, Charlie, uy. Lagi. Masa magyun, patay na, o buhi pas Dungkoy. Magpaabot ako sa balita, lagi. Ampo na ba yan si Joy sa kalag ni Dungkoy, ha? Nag-ampo sa kalag. Ay, salamat sa iyong pag-ampo. Akong sultihan si Bay Dungkoy. Unsa? Oo. Unsa sultihan? Patay naman ka, ha? Basin pa niya, gimilagruhan niya eh. Mabuhi pa si Bay Dungkoy. Ay, ikaw, Charlie, ikasulti nuwa, di kay klaro do. May bawra bitaw mo. Manawag ra ko eh. Paabot niya. Lagi. Pamparampam. Sige na, bye-bye eh. Bye, oy. Bye. Bye, love you. Love you. Tubag. Umuha nam di ay. Wa na, nangutana na si Joy.
kung nakrimit na ba ka. Oh, Sumbak mo katawan niya. siga mang mata ni mo. Adlok ang matay. Nagkalitan ko na. Nakalitan ni krimit. Ginukbok mo ko kadiyot ko. Murag, nagpakaban na namang joy ni mo. Ya, kuan na nahasolan na siya sa iyang konsensya. Wala mo klaro. Nahasol na, nahasol. Mo ba? Oo. Pero nilak Dali. to. Uy, Dungkoy, nanawag man. unsa naman mo diha? Okay rami Brex. Wa pa mi magparampam-pam, pamparampam-pam. Ikaw ya. Unsa naman ka? Pamparampam-pam yapon ka? Oh, mas labo pag okay. Unsa man? Kamatyon na mo? Ay, buhi pa kay mi. Nagsiga pa mong mata, Brex. Dungkoy, tingog di oy. Saan naman ka? Ni pahuway si Dongkoy, Brex. Ug ikaw, pahuway lang sa dia, Brex. Di kong pahuway. Nagsi ko. Mao ni panahon karon Brex nga magbasol ta sa atong mga kasalanan. Kay basin og sa sunod nga mga oras, wa na. Magpiyong ang atong mata, yatap na ta. Di pa lagi ko mamatay, Charlie. Ha? Sumay kapuslanan sa akong sa akong bahande. Nga, mamatay lang ko ane, sumay nungdan. Lagsalig sa iyang bahande. Oy, gwapong Brex. Way gipili ning sakita, Brex, ha? Patime ganing mga, kanang, unsa tawag na? Mga multi-billionaire diha. Oh. Aw sila, namatay sila. Pero ako, dili. La! Sa Manila ka ma-duty? Oh, nananghid akong mamlin to ni. Lain akong lawas. Ha? Pa-duty daw, uy. Ay, kabala ka, di ni COVID. Lagi ha? Baway lang na ako, Mercy. Anya, sabi ni, duty na ko. Ikaw ra diri. Okay ra. Naili, kabalakan ako, okay ra ko. Awin na una pamatay sudan diha. Nainununan diha. Napay beef steak. Nya, nasa kanon. Dagan man akong gilungag. Sige, salamat tayo ha. Ay, oo, imo cellphone di, oh. Yaring. Mercy? Oh, ano, kisa man? Kang Dungkoy ni number? Ha? Nanawag siya ni mo? Ano ba sinugmulto na na? Unsa? Tumaga ko no. Tumaga dayon ba? Hello? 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 Joy. Ano kay? Ano ka na? Buhay na ko mo cellphone. Hingin naman si Dungkoy. Kab di Dungkoy? Unsa? Laong kayang tingog, Mercy. Sorry ay. Nalibot may palibon ako, Joy. Palitan mo ko eh. Punita, imo cellphone. Oo, Mercy. Siguro si Dungkoy bagid na. Hello? Kumusta ka na, Joy? Dungkoy, unsa man ka? Kag na ka? Wa ko dawatan San Pedro. Dungkoy tarong na ay. Bugal blingi mo na ko. Babalik ko ni San Pedro. Tungod nimo, Joy. Unsa? Tungod nimo. Matod ni San Pedro, gihatagan ko niya og misyon. Misyon nga unsa? Misyon nga bantayan ka. Pagklaro ay litsik. Buhi ka o patay. Buhi pa taon ko, Joy. Mao ba? Kung ano na unta, nagandam na unta mig limos para nimo. Usa. Pila giandam ninyong limos nako. Mangulikta ra unta ko sa akong mga kauban nga traffic enforcer para biskwit o kape, pero di ba libad ang uban kay basta COVID, dili man kuno bilaran, diretso maglubong. Wa pa itugot ni Lord nga mamatay ko. Tungod og alang nimo. Salamat nga nawili ka rin ako. Ha? Ano? Ako nawili nimo? My God. Ano ko tumawili ko nimo Dungkoy? Nakita na ko sa akong damgo nga naghilak ka. Nga nawili ka nako. Kabori oy, ngano ko tong hilakan ka? Salamat lang, Joy. Bisag dili ka mo angkon pero ilawom sa mong kasing-kasing nasayod ka nga. Unsa? Nga bisag unsaon ko nimo pagpasakit og sulti, amiga lang gyapon ta. Dungkoy, ako no di gyud ko makasabot nimo. Ayaw pangitag tao nga makasabot nimo. Pangitag tao nga bisag dili ka masabtan, dili ka niya biyaan. Unsa? Ug kana mao ako, Joy. Parawa gid mo Dungkoy. Ikaw no tanga gyud ka. Tanga ka.
Saglang og tanga ko para nimo. Pero nahibaw kabag unsay kahulugan sa tanga. Tanga, buko gud. Pero lahi man ang kahulugan sa tanga nako, Joy. Unsa di kahulugan sa tanga para nimo? Tanga, letter T, totoo. Letter E, akong. Letter N, nagmamahal sa'yo. Letter G, gaano man kasakit. Letter A, ay, titiisin ko. Diretson ako diretson. Tanga, totoo akong nagmahal sa'yo. Gaano man kasakit. Ay, titiisin ko. Ay, ni mo Dungkoy, pulos ka lagi joke diha. Karong panahon na, Joy, ang joke mo ay matinud-anon. Samtang ang promise gihimo aron lang pakyason. May muot ko ni mo eh. Basta ha, buhi ka ha. O dili ka kag, nag-istorya na ako ha. Buhi ka, klaro? Nagpakabuhi ko tungod nimo. Sige, alik kayo, lami mo istorya. Way lami para nimo. Pero, nandito ka sa puso ko. Unsa? Salamat sa mga pagampo nga mabuhi ko. Na, sorry gid kaayo kay wadyo ko mag-ampong mabuhi ka Dungkoy. Magasakan ni Lord, mamakak ka. Na, huwag ko na magkakoy. Mao na diha. Muna ganahan ako ni mo, Joy. Kanang imong kamaldita ba? Unsa? Ganahan kay ko sa mong kamaldita. Kay mo samot ka kakwapa. Uy, hanggaw ay kukulugi oy. Di naman misti na ulug-ulugan ka. Kay naibaw ka naman daan. Nga kung gisulti, tinuod ang tanan. Unsa Dungkoy? Itaw, Joy. Salamat kay sa panahon nga nakigisulti ka nako. Ang imong tingog ug mga pagsuway nako. Nakahatag ka na kong kalig-on nga dili ko mamatay aning COVID. Ikaw ang naghatag og inspirasyon sa akong pagpakabuhi, Joy. Unsa? Naibaw ko. Nga dili ka na ko maangkon, pero gamaman ko ang akong kaugalingon. Nga moabot ra ang panahon nga kita ang magkadayon. Uy, Dungkoy, gidaman ka diha. Sagli lang, Joy. I learned from yesterday. I live for today. I hope for tomorrow. Oh, kay English pang hanggaw. Ay, nakahuman pala ko sa eskwela, abukadom kita ko ron. Pero kay waman, sugaron lang, mekaniko lang. Amaw, agad rin Dungkoy. Nagtuo kong kaag na, pero buhi din karaho. Oh, salamat na lang kaayo, uy. Oh, naminaw, radyo ko nimo ba? Radyo ko mo salga. Pabilib ang karaho eh. Sa'yo pabilib? Ipabalik ko na siya San Pedro. Tungod na ako. Mo ba? Ako kuno yang inspirasyon, hinungdan nga wa siya mamatay. Sana all. Ano to? Ang hanggaw miingon pag yun, nga salamat kuno sa akong pagpakabana. Naghilak kuno ko, tungod kay nawili ko niya. Wala, nakatagaan lagi siya. Kaba naman siya eh. Kapoy ni mo, katagaan. Diyan na kayo, mag-ilis ako, duty ko. Ingon to, kiniglain yung lawas. May karoon duty na siya. Baya, no? Dili taong ko bugo, Joy. Uy, nakasabot taong ko. Nalipay ka nga dakong boys Dungkoy. Amenen! Ano man ako gilis. Mag-duty na lang ko. Lord, salamat. Salamat ka na kong buhi si Dungkoy. Thank you, Lord. Thank you. Ha? Wa mo angkon? Wow! Bakekon! Wala lagi. Pero sige lang. Okay lang. Ang importante nga nabati na ko ang yang tingog. Nay, pero murag na obserbaran gina ako no nga may pagbati gina si Joy diha nimo bay Dungkoy. Kana noon murag di lang gyud kumutuwa na. Pastilan ba no? Kung kamoy magkadayon ni Joy no? Kaswerte ka nimo. Ako ay swerte, pero siya di malas. Sa? Okay na. Maluoy ko niya ba eh. Ha? Nga tamayon sa iyang mga higala. Ha? Mag-antos lang siya uban ako sa akong kapobre. Magkaon lang unya siya og buwad ug utan kamunggay. Bay Dungkoy. Hapit na mahuman ang mga adlaw sa among quarantine. Ug atimanon ko dayon ang akong problema nila ni Joy ug Dungkoy. Dungkoy! Gawas niya! Mag-abot na diri sa gawas! Gawas niya! Magpaabot ko rin mo! Yan ako. Dungkoy! Magpatay ta? Dali! Dali na, masunta ni! Matirang matibay! Dali na yun! Ha? Magpatay ka! Dali na yun! Ha? Sige ka lang ha! Ikaw mo doon ako!
Ako'y doon nimo. Oy. Dulon ta ka aron matagbaw ka. Unsa man? Unsa man? Kuan. Karon ni ano man gyud ko? Ha? Nagatubang na ta. Nahibaw ko nga may kalagot ka nako. Magtiwas na ta. Tiwas on tani. Di magkakamamatay sa COVID tungod sa daghan mong kwarta. Ako ang ko'y kwarta-kwarta. Karon patay ta. Hinsay mo barog na to. Magpabiling buhi. Karon saman. Unsa man? Ha? Tukon na. Dongkoy. Kalma. Kalma. Nanawag ka na ako. Karon nga ni anak ko tiwason tani. Aron matuman ang gusto mo. Bawa ko lagot kay kanako. Tungod di Joy, di ba? Minuso. Nanawag ko na mo nga. Mag-abot na sa gawas. Aron sa ingon. Aron magpatay? Ha? Mo ba? Dili. Aron makita tika nga buhi. Paglikon ka pa. Di ko mo to. Mapatay ta. Ay, lain na sa nimo ko yoy. Ataso magkakuni mo. Si tiwason tani. Unhi ko. Unhiran ko. Di ba kay binapsagan talaga? Unhiran ko. Di ko. Di ka. Ako'y una nimo. Ako'y una nimo. Gad! Ay, panawag kayo magpatay ka! Ligali mo dong goyoy! Hilak malang. Biar pag nahubilag. Ay, paghilak! Ang angin! Mamukusman ka! Pita ni mo, Brix. Sus, pinagkaanukon kita ni mo nga ingon anak ka. Ay, kagwapo ni mo. Nice. Ano ko dito? Unsa? Nice that. Layo ra jud kay kog dagway nimo. Adunahan ka samtang ako pobre. Nice to hear that. Hindi bumbahan naman kasong kumurubwa nga ka. Pusgagan nang naon mo ron. Pusgagan na ron. Pusgagan na ron. Hear that. Guard. Si Dongkoy. Mangaway. Unsa man ka ha? Nangaway ka? Delegad. Miko ko ni gad. Miko mi ani. Pero may pagdumot man ni nako tungod kay nagkaribal man mig babae. Di ay. Oh, nga karon nagtupad mi. Natanawa gad ha kinsay gwapo na mo. Kisa gad. Kining Ayaw ka na. Kisa gi gwapo na mo. Ano ba? Ikaw dong koy. Lipat ka gad. Lipat pa ka. Di man. Wala ko sana. Pero para nako guard, kini si Bricks guard. Mas gwapo gini nako. Nice to hear that. Sana ka. Kanungo ka. Mas gwapo pa ko riyan. Tamo ka ay. Nahala. Uyo na lang. Isa. Kuan, pagbagbuwag mo. Magpag-away. Tungod lang sa kababay. Manitiman ninyo. May panultihon sa Tagalog. Yung akala mo, minahal ka niya. Pero, hindi pala. Basig nagsumpingin ka. Pait nang nagtugang di mahal ka sa babae. Pero di ay. Busahay mo pa da sa pagbate nga. Makayabang. Sabot mo do ha? Sabot mo tinagalog ha? Oh, of course. May tinagalog sad ka guard? Oo. May tinagalog po ko na nahibawan. May tinagalog po ko nahibawan ha? Mina mo. Pagmahal mo isang tao, kahit mukhang punyeta, pagsilusan mo. May tama ka, sir. Tama, bitaw. May tama ka. Kung mahal mo sa katao, bisag punyeta pang dagoy ana, mangigiyog ka. Aha. Sultihan ako sa Joy, ha? Nga mo na imong sulti Breaks, nga siya mukhang punyeta pagsilusan mo. Unsa? Nay, tanawar ko, sa bayos ko siya, sa bayos yun. Nyara god, kisam din sa Joy, ha? Ma'am na babae nga mong giribalan? Muna? Mo ba? Uy, mo pag-away eh. Kay? Ang lambasan na, ang lambasan na, magpatay mo. Dili mo malipayon. Samtang ang babae, magmalipayon. Kaya pangalan niya, Joy, malipayon. Dapat ka mo, magpalipayon, dad mo. Ha? Mudamot. Mudawat mo kinsay. Magdaogon, ha? Kung kinsay, igugmaon ni Joy. Aron ka mo, mag-chicken, Joy. Okay? Dito sa tambag mo ganda. Sana. Dito sa. Kini mo ko sagot kini bak ni. Kini siya. Mangigi mo kunim sa bayo. Kasabot ka, Brex? Ha? Kasabot ko. Di ko bugo. Bami na, Brex, ha? Kapag mahal mo, ipaglaban mo. Pero pag pinagmumukha kang tanga, iwan mo. Sa? Agad yung makasabot eh. So na to, rewind to kamay. Kung mahal ko ang babae, murag kong sa akong gugma kaniya ba? Mubarog ka? Laban lang.
Pero, kung masuta na ko, nagiulo-uluhan lang ko, abyaan ako. Aha! Oh. Aha! Sultihan ako, Joy, ha? Sultihan ako, ha? Kay imo siyang biyaan, kay giulu-uluhan ka lang? Tanawa, tanawa. Di mo na yung gingo. Tanawa din nung sa inyo. Isang hagawan mo itong duwan. Pag-ilom ang ayaw ninyo, no? Mag-ampo mo. Aron maluwas mo yung inyong kaimtang. Nga, pulos mo positive sa COVID, ha? Pag-ampo mo. Ha? Ampo mo gani ko? Ikaw, guard? Unsa ka, guard? Positive, son. Nagkatawa kong naminaw eh. Hanggaw kinda ko. Singit-singit pa para wala nga pagawason ako. Kasadang gidool ako ang hanggaw, inguno nga gusto lang siya nga mutanaw na ako kung buhi pa ba ko. Ako mang gilili, oy. Samot ko kay muot nga sa diyang imong gisikitan ba kay magpauna ka. Ay takilid siya ay. Balibad ug sa diyang imong disangkel. Ikaw mo ni una, mihilak noon. Gago. Pagkatalawan nila. Oy, pero mayroon koy. Ay kumpiyansa kay ang mga tao nga sama ng BRICS, mura nag mga bitin oy. Bitin? Oh, mga traidor. Busa angay kang mag-amping, ha? Oh, by Charlie. Uy, hala si Charlie. Hello, Charlie! Pamparampam-pam! Anong ginagawa mo sa akin, Mercy! Saba ka diha, uy. Bye, Mercy! Uy, kumusta ka na? Hindi makagawas na meron dire. Graduate yun na mo ron dire. Sa Nuwa. Karong istorya, ay! Graduate yun? Graduation! Graduation! Mag-graduation dyan ba diha? Okay, mag-graduation mo? Ay, gundog na ako. Tarong ay! Lagi, graduation na mo ron. Magpakuha na meron sa barangay. Kaming duwas by dungkoy. Mayo hinuon! Sultihan ako, Joy! Nakagawas tayo sila? Oh, Joy! Salamat nga. Luwas gid sila. Uy, mag-ampo na ta. Uy, mag-ampo pa gid ta. Nga mahunong na unta ning pagkatap ini maong virus. Mao gid. Unta. Pero usahay no, makaingon ko nga kining tanan, murag gituyo gis kahitasan. Aron sa ingon, mahinumdum ang katawan sa atong Ginoo. Joy. Kaya ang kadaghanan ko dron, napundos bay. Ug ang gibuhat nag-ampo, nga mahunong na intaw ning virus. Nagkahiusa gid ang pamilya. Ang pag-ampo gyud mo importante. Kinahanglan mo sangpitan ni Lord. Joy. Naway. Daghan may tamang gawas ron. Ingon pa nila 50 kung nakabuk. Oh, by Charlie. Daghan na to sa. Uy, Dudong Breaks! Charlie? Yes! Gawas sa saga? Oh, Charlie, gawas ako. Kano sa magkamu balik dire? Ha? Kano sa kabalik? Baguelan! Nakapiyansa sa Gabrix. Nakapiyansa. Di nyo ka mag-bring beer sa mong kasal ni Joy? Usa? Kung di nyo ka mag-bring beer, ikaw na lang among ninong. Usa? Mau. Kuan, kining asa magkakana? Asa magyuday ka na. Bitaw, asa ka? Pagpili, ha? Para ba, kuan ba? Para bang makapahiluna ni sa mong wedding invitation ba? Makapahimo mi wedding invitation. Saman, ha? Bitaw Breaks, unsa man gyud? Ha? Tubag, ay ngisi. Ngisi na ron. Ay katawa. Hospital diretso. Dodo Breaks. Nice to hear that. Wa man ito nol. Ni katawa lagi ka. Nagkapiyansa ni siya. Nakapili. Ilaw disminta. Asa na, sige na. Asa man ka? Ring bearer ka ba? Malinoy ka. Ha? Pwede maghilo mo? Maghilo mo? Maghilom eh. Hilom. Kaya mo sulti pa si Ma'am Jocelyn. Minaw! Toda. Manghilom na ta. Hilom. Good afternoon, kanatong tanan. Good afternoon.
O, karo nga po na, ha? Paminaw. Karo nga po na, mugawas na kamo din sa isolation facility. Yes, ma'am. Ug ako manghinaot, nga sa atong pakigbisog, batok ining maong kaaway nga dili makita, itanom natos atong kaisipan, nga bisan o wa pa kamo mabakunahe, ang numero 1 tambal gyud batok ining kaaway nga dili makita. Maura gyud ang saktong disiplina sa atong kaugalingon. Ha? Pagsunod kamo sa minimum health protocol. Ya, number 1, wear face mask. Magsulog yung kanunay og face mask, okay? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Unya, magsulog og face shield. Ha, tabon sa nang ba? Yes, ma'am. Tapunin na naon. Sige. Unya, human, manghugas ta pirmi sa kamot. Sa dili pa kita mukaon. Ug human po sa pagkaon, okay ba? Yes, ma'am. Hugasin ang naong ni mo, Bricks. Hugasin, Bricks. Unya, pagdamo kanunay og alcohol, no? Para i-spray sa kamot ba? Kay ang atong kamot, usan ni sa mahimong kirye sa maong virus. Kay basin ba kanang nakasunod mong hikap sa mga butang nga nagunitan sa mga positive? O, sama ni Ana Dornam. Kung ikaw musakay, no? Mugunit kas putahan sa taxi, di ba? Or sa mga jeep. Mugunit kas gunitanan. Inigsakan ninyo. So, nagpasabot ka na nga daghang mga kamot ang nagpuli-pulis paggunit ni Ana. Pag kinahanglang mo gamit ng-alcohol sa imong kamot. Klaro ba? Klaro nga. Alcoholin ang naong ni mo, Bricks. Okay, sige. Yung man maglikay taron sa daghang tao, kanang tapok-tapok. No? Kung mo ana manggani ka sa mall, kinahanglang physical distancing. Distansya. O, kanay nagsikit na sa unahan. Distansya. Dili gyud ka magpaduol sa mga tao. Distansya mga labing menos. 2 ka metros para pasiguro. Sukda. Naman, klaro ba? Klaro. Bricks, ma'am. Budol. Bricks. Isa man na naglalis diha. Bricks, ma'am. Bricks. Physical distancing lagi. Labaw sa tanan ha. Mag-ampo ta. Ampo gyud ta ni Lord. Pwede ba? Kamo ka, ma'am, po, Bricks. Ampo, Bricks. Ampo, kamao mo ampo. Di ko kumao muros, Bricks, ma'am. Unya human, magrosaryo matag-adlaw. Sampit yun ta ni Mama Mary. Pwede? Yes, ma'am. Pwede kayo, ma'am. Sampit, Bricks. Ako, manghinaot nga magpadayon ang kabaskog sa atong panlawas sa inyong pamilya. Ug ako, manghagyo ninyo nga matag usa ka nato, mahimutang magbalantay. Una, bantayan nato ang atong pamilya nga musunod yun sa minimum health protocol. Ha? Unya, ang ikaduha, kung kita maglakaw-lakaw, ug doon na tayo makita, kanang wa ba magsulog og face mask, atong hangyon. Pahinumduman nato nga ang mag-face mask siya. Klaro? Face mask. Ka na mga nag-face mask, klaro ha, butang ng face mask, ay ibutang sa kuan, sa agtang o sa insuwang. Nagbutang suwang ni Bricks ang face mask. Itarong pagbutang ang face mask, kanang facial dili i-headband, ha? I love Bricks, ma'am. Nabitas sa face mask. Nabitas ng suwang. Unya, kung makita nato sila ang ilang face mask ipaubos. Di paubos amo na ni. Ay kanang kuan. Ipaubos asa. Bricks, ma'am, Bricks. Ito ipatarong. Ipatarong na to. Bitaw. Okay, ang COVID murag dili na mubiya. Oy, kabahin na kinis atong pagpakabuhi. Mao gyud na, ma'am. Nakuha namang uban ba dungkoy. Ikuha ang sakyanan sila mga tag sa barangay ay. Pero kita, wa man kita kuha. Gitawagan na ako sa Bibian. Bibian? BHW. Katawag taga-kiyot? Sweeto lika. Sweeto kayo kung anong Bibian? Sweeto, taga-talisa. Taga-talisa. Wala, pahingo na to sila, Dre. Pahingo na. Og si Haras, mo driver. Amigo kayo niya na. Haras, driver ni Kuan. Ni Kapitan Pangko Isparis. Si Haras, mo kudad. Si Mayor. Isang Mayor? Si Mayor God. Si Haras God. Mayor may tawagan na niya. Sa iyang mga kauban. Mayor haya Haras! Mau ba? Mayor Haras. Taga-tiyot na. Oy, nanay. Nay, expander. Nga niabot. Uy. Gray ang kolor. Expander na nangan. Expander. Uy, nga sakyanan. Charlie! Uy! Wala! Huwag mo kasakyan? Si Dudong Bricks. Si Dudong Bricks. Dudong Bricks. Salamat na lang kayo, Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Ihatod mo. Ay, nako.
Oy. Oy, wala, ni diretso iya din ang sakyanan ng naingan expander di ay. To ay, lakaw sa paingon sa iyang nindot king sakyanan ay. Plastic. Ha? Unsay plastic? Dili tanang plastic galutaw. Ang uban naglakaw. Managad pang amaw. Sa? Anang sakyanan ni Dudong Bricks. Paabot lang una ta. Oh, unsa man mo? Wapa mo kuha, ah? Oy, Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn. Paabot kami. Ya, ma'am, paabot mi. okay. Kuhaon sa mi direk limousine. Limousine gyud. Oh, limousine kanang nay kurtina ang kilid. Komedyante. Ma'am, believe ba na ako nimo, ma'am? Believe kay ko nimo, ma'am? Oh, ngano man? Energetic kay ka? Ha? Oo. Unsay sekreto nimo, Ma'am Jocelyn? Unsay ngan? Sekreto nimo? Unsay sekreto nako? Energetic man kay ka? Ang akong sekreto, itong anak ko ninyo ha. Sige, ma'am. Aron pagpataas atong kinabuhi. Kanada. Unsa ma'am. Unsa man Ma'am Jocelyn? Una, mao ang kalahati katunga. Unsay kalahati katunga? Ang kadaghanan sa atong sakit, nagikan gyud sa atong pagkaon nga gikaon. Mao di ta magpalabi. Di ta magpalabig kaon. Kay kun mo sobra pod ang imong kabusog, nilad man ang resulta niya. Mao. Sama ra na siya sa sakyanan nga perming overload. Mao. Dali ra nga daot. Mao kinahanglan nga half lang. Katunga. Mao. Katunga sa pagkaon nga gusto nimong kaonon. Mao. Kon padanglit, kaya nimong hotdon ang usa ka lechon. Lechon. Minusi lang, katunga lang. Katunga lang sa usa ka lechon? Mao. Mahurot nimong usa ka lechon. Mao lang. Control kita sa pagkaon. Katunga lang sa usa ka lechon. Mao. Half lang. Nya ikaduha mag-exercise. Ay mao. Walk and walk. Mulakaw ka. Dili ka kanunay magsakay og di aircon mong sakyanan. Exercise gyud, lakaw ana. Karon pahilis-kilis imong kolesterol. Mulakaw gid ay mulakaw. Yes, exercise gyud. Ya ang kuan kinay akong iyaan. Akong iyaan. Edad ato 70 anyos. Nagsigig lakaw. Upat na katuig. Wa na mabalik sa iyang paglakaw. Balik! Ngano naoknol man mo? Wa na mabalik siya paglakaw. Uy, ngano man? Ni pahuay na sa dayon. Mga baba. Malamoy mo jud karon. Grabe ha. Mao di wala ka balik, ma'am kay pahuay na dayon. Wala ha. Ang labing sekreto nako, laughter. Katawa. Mao na, ma'am. Katawa. Yes, kinahanglan nga mo katawa ka matag adlaw. Labing minus, mo bahak-hak kag katawa. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes kasi katawa. Mahalag way katawanan. Mo katawa lang yun. Katawa lang. Mahalag ikaw rang usa. Ano ni sige ngisi, ma'am? Sama si katawa. Imo istorya imo katawa. Malagi. Kay diha sa pagkatawa, ma-exercise ang imong kasing-kasing sa kalipay. Mao di ma'am nga kag istorya sige sa kagkatawa. Lagi, lami kay katawa kisa. Kinsa may gikatawa nimo lamong duha, ma'am. Kinsa may katawa na lamong dagwa ining duha. Ang ko'y nakaingunan. Mao di ay. Ang katapusan akong sekreto. Ay, ni katapusan. Kini mura ganahan ko ani. Kini ma'am, minaw ko ani ba ma'am kanang katapusan mura ganahan ko ana. Kani importante kay sa kinabuhi ha. Minaw jud ko. Butyag kaninyo. Okay. Mao nga, trust the Lord. Dili kayo tatantong magseryoso sa bisan unsang mga problema. Isumbong ni Lord ang tanan. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw mo sangpit kaniyag samaan ha? Ikaw ang akong Ginoo. Ikaw ang akong dagpanan. Ikaw ang akong tigpanalipod. Ikaw ang akong giya. Dili kaniya pasagdan. Ikaw tabangan sa bisan unsang katalagman. Salmo 91. Correct. Amen. Correct. Kadunggoy. Mao ka na ang akong mga sikreto sa pagpakabuhi. Uy, nauli na din sila si Dunggoy o si Charlie Joy. Labing maayo. O si Bricks, nauli na po tingali sa. Oo, tingali. Kay dungan-dungan naman to sila. Nauli na po tingali to. Misulti man si Charlie. Nanawag man siya.
Hinaot nga, di na sila masakit pa taon. Ay, Di na tingali sad. Uy, kinakaagi naman sila. may lang unta. Oh, no, palibak ay, brakes. Tubag ka! Ikaw na tubag, Be. Hello? Mercy, nganong ikaw ang pirmi mo yung makatubag na ko? Yakang Joy man yung number akong itawagan. Ha? Totoo si Joy, nag-CR. Matagtawag na ako. Nasig CR? Ay, nakato lang good, uy. Sabi ako'y kalagat ni mo, Brex. Ing na si Joy. Nguha ako. Ha? Okay, bye. Hilas ko niya. Nya, asa man, paabuto ni mo siya? Ang gusto mo paabot ko. Kinusas niya akong paabuto, no? Luka, tingalig masuko. Ay, pasuka lang siya. Uso siya pinusilay. Drome. Pinusilay, bi. Joy! Ay, abot, anak, Joy. Uy, imo mang iangin ang imong kinabuhi tungod lang, anak. Lagot ta. Asa man nakutop yung pagsamok na ako, eh. Kung magigsulti lang di kag tarong. Tarong man na sa kong atubang niya. Istoryahing tarong pod. Dili ka magpinutong ka. Naunsa ka man. Kalagot naman sa ko kayo. Laka, masig malangkay ka ha. Unsa? Langkay ka ba? Matiguang kang daga. Dili ka maminyo. Uy, Merce. Daghang nangandoy nga musod sa kaminyoon. Pero sultian, tika, daghan sad ang nangandoy nga mugawas sa kaminyoon. Daghang nangandoy nga mugawas. Ilabinas magtiayon nga dili magkasinabot. Aray. Merce. Aray? Oo, aray. Ay, katawa pang kayo. Dagan niyo bitaw nang andoy kagawasan. Ilabi na ni adtong dunay mga ex. Mercy. Unya ang nakaparatra ba, no? Ilabi nagdunay ex. Ang ilang mga pares, maudauton. Basta doon na naganilain, ang kaipon, ang asawa mo ibati. Kadaghanas magbisyo, no? Nga kanang bana, ang asawa mo idauton. Nga bating-batasan, ang asawa nagir, ang asawa tagaw-tawan. Dili kuno siya makapahuway, inig-abot niya sa ila, kay hilabian ta, abubuan. Nya malay sa oras sa patauli. Nya mga sabak na. Dili magandam og pagkaon. Dili ka antigong manluto. Dili mantigong manlaba. Basta ato na pag-aot dito sa asawa. Mo'y mabati nimo sa bana nga nagbisyo. Ay, dili kay bana ra, oy. Nasa asawa nga nagbisyo, oy. Nya ang pasangil. Bana, tapulan. Ang bana, sugarol. Ang bana, palahubog. Ang bana, wanay panahon niya. Ang bana, di na maligo. Ang bana, wanay toothbrush. Ang bana, nanimaho ng piot-piot. Nanimahong tabako. Naagit ang tanang pagsuway. Aray. Mana diha! Manggawas tagyod mga ngilad kung na'y bisyo ang usa. Mao nga kon, ingon naman lang sa gani, anak. Di na ako magminyo, eh. Pero tesa, uy, si Briggs ba murag ko matingali, anak? Dili mo na sugarol si Briggs. Dili sugarol, pero tanawar kung kinaiya, anak. Normal na. Pagsidong koy. Labaw na! Ha? Hisgot pa ka ato. Di ko mabuhi sa taong sugarol. Kanang way ambisyon sa kinabuhi. Joy! Mantan ko silang Joy. Dadan ko sila og lami ang pagkaon. Mag-celebrate ko sa akong kaayuhan sa COVID. Nawag ko na nagpaabot ito sila na ako. Baydong koy. Magpundo lang ta din di lang ta manuroy eh. Ay lang na, Bachelor. Oo? Kaya labi siguro, ang mga tao nga atong ikahinagbo ron, madlok yun na nato. Mao. Gikan biya nga na positive. Mao yun. Ay, mayan pero mayan naman ta eh. Naayon naman ta. Madlok tayo sila. Ay, di man ta kapugong silang ibati. Mo nga, uli kayo lang muna ta. Ako, pundo lang una ko din sa bahay. Saktom sa ka ba? Pero, mga mantay kwarta ko eh. Mamasahero ko eh. Tawagaw na ang kuan, ang operator mo. Musugot ba nga mo drive ka dayon? Tuod no? Sige, akong tawagan. Saan naman? Sa'yo resulta? Sakto ka ba yun doon kaya eh. Di pa siya musugot nga mobalik og drive. Unya nagyud kuno kanang himuon pa niyang 21 kaadlaw. Kay dito sa isolation center, 14 ra man ta kaadlaw. Karon gusto niya nga mahimong 21. Lapas ana ba? Kung di na gid mo balik ang atong sakit, ana pa siya musugot nga mo drive og balik.
Kuha lang kita. Kanang mangayo lang kita. Kuha certification nga fit to work na kita. Kana. Mao na yatong yung giingon dito. Usa na sa atong kwaon. Ikaw, balik na sa kag-drive. Ay, di lang na ko ba, Charlie? Ha? Ikaw ba? Ngano man gyud ka ha? Ano magdumili man gyud ka pag-drive? Ha? Di ba mao mi nagbuhi nimo sa pag-drive sud sa daghang katuigan? Ha? Correct ka na ba, Charlie? Pero, diri usab isugatan nako ang mga problema. Ang mga pagtamay tungod lang sa atong pagka-driver. Oy, bay dungkoy. Sila ang ngayang mutamay sa pagka-driver kay. Wa sila masayod nga dako kay tag katampo sa ekonomiya sa nasod. Ha? Oh. Uy, kahiskot mga kuan ekonomiya sa nasod. Ibahin mo ako. Ibahin. Bisag ingon ani lang taan ibay. Ibahin ta katulo. Ibahin mo. Isa ni ngani lang ko nga pagkatawa ba no? Pero dako kay tag natabang sa katilingban ba. So ba, kinsa may nakapapuno sa kadalanan ha? Kita ang mga driver. Correct. Kanang mga dagkong kumpanya dia. Mabuhi ka na kung wa tang mga driver. Ha? Kinsa may mag-deliver sa ilang mga goods. Driver, di ba? Kinsa may magatod og kuha sa ilang mga empleyado. Kita mga driver, di ba? Kung wa na ta mga driver, patay ang ekonomiya sa nasod. By Charlie. Mao nga ayaw ipaggamay ang atong pagka-driver. Dako kitag sektor sa katilingban. Dako kita og natampo sa kalambuan sa nasod. Sa buhis palang daan, dako kay tao natampoy. Sa atong pagka-driver, pila ka litros gasolina o diesel sa matag adlaw, ha? Labing minus 50 litros kung di na to imnon. Pila ka drivers ni buok nasod sa mga jeepney drivers lang daan. Base sa akong pagtanaw sa Google, nag-Google naman ko. May naman kay ko na. Google. Google man kuno na, Google. 600,000! Ha? 600,000 pa lang na ilang naihap, ha? Times 50 liters. Pila? Ipa, ito pagkabay lang ko'y pila. Ha? 600,000 drivers. Very good ka times nang, ha? 50 liters equals 30 million liters. Wow! Tumpak ka dyan. Imagine na. Wa pa na labot sa to, ha? Sa gasolina. O pilabot sa ginom. Pilabot sa itong ginom. Kuha ni Imnon. Laliman ka na. Drive kay ka na. Pilay na buhis na. Ha? 30 million liters? Mga ayaw ipaggamay nga itong pagka-driver bedong ko eh. We are proud to become a driver. Nakasulti lang ko na ba, Charlie? Tungod maguna sa pagtamay sa pila ka mga binuhat nining kalibutan. I know. Because of that woman. By Charlie. Yes. I know it. Because lang na sa babae, Bisa ayaw palabi bay. Kay kanang babae, gamhanan sana sila. Kay pila ka gingarian ang nalumpag tungod lang sa babae. Nakapuntos na kang panahon. Yes, of course. I'm reading always in the Google. Mo na. Nagsalig yung kapirmis Google, ha? Yeah, Google. Mas maayos na may baw sa sila bay. Nga bisan ngon ani lang ta, ha? Pero may laman sa ning atong uoy, kani akong utok. Ato ning kinabuhi bay. Nakubid ta may natamubasa. Mao na, ang atong kinabuhi nag-agad gyud ni sa atong mga diskarte sa kinabuhi. Bye, Charlie. Asa naman ka? Atra ko, lakan ako. Di ka makaabot ni Briggs? Grabe paabot yun. Ano man ko na to? Hala, murag mauna ron. Si Briggs na gid ron. Unsa? Nagdato lami ang pagkaon. Briggs, palihog ko imong face mask. Hasan na imong face shield. Sorry. Nasuroy man ka. Kumusta ang biktima sa COVID? Well, tungod sa akong pag-ampo, huwag yung kumadaot sa COVID. Very good. Mayo noon. Labas tanan. Ikaw ang di mo na kong inspirasyon na magpabilin kong puhi. Ikaw ang akong inspirasyon sa akong pagpakabuhi. Tungod ni mo. Istorya lang taglayan, Briggs, be. Ayaw lang nga. Kapoy sig paminaw na. Di ko ganang atik-atik. No, dili ni atik-atik ang ako. Joy, tinud-anay gid ni. Briggs, nahibaw ko nga bright ka. Nice to hear that. O kay bright ka, ayaw na lang pamugos gud anang imong gugma. Joy, si Dungkoy gyud ang imong bakaslan. Kung siya day, may problema? Dakong insulto na para nako. Dili na insulto. Kun makasabot ka. Joy, unsa man?
Tukanin lang kuno ko. Unsa lang yun? Nagkasinabtanay na yun mong dungkoy? Si Mercy ni. Hello, Mary. Mercy. Ikaw no, taka lang kag litok daw. Nakakailan ako human ka na COVID. No, sa naman ka, namin siya na ka human na COVID. Wah, sobra na tambal. Uy, paminaw sa dungkoy. Oh. Diya si Brex diri, namisitang Joy. Oh, may noon. Ha? Dili ka magselos? Nga na magsilos man ko, nga wa mo ko katungod sa pagsilos. Di mi uyab. O di na ko siya asawa. Pero, wa ka mahibaw nga karon murag nagpangtahanay naman silang Brex may tungod sa inyong kahimtang ni Joy? Unsa? Joy, pranggahin lang ko kugod. Unsa man, nagkasinabtanay na gidaya mo? Nao ba magpakasal nga, wa magkasinabtanay? Joy. Anak kinagplano nga magpakasal, nagkasinabtanay na gid mi. O nami ni Dungkoy. Joy, you hurt me. Don't blame me. Brex. Of all people, si Dungkoy yun imong miniwan. Ang iyong pagkaslan. Brex, maingon ka nga don't blame me. Ngano? Nagplano kag dautan? No. Huwag kong sultin mo, anak, Joy. Pero magpasol ka. Huwag ko'y angay basulan sa kung nakabot ka hukom, Brex. O please, alam taong kukulga, Kaya bisag babae ko, Brex, di ko managanas pagsulti mo. Nga andam ko sa bisan unsang paghitabo. Nagampo lang ko. Nga di lang unta garasan ang akong panit. Ikaw mahitabo na. Adi sad mahitabo nga itugyan ko sa tumang kasayon akong kinabuhi, Mupaak mga ganing hulmigas. Ako pa ba nga tao ko, nga may kaugalingong panghuna-huna. May mga tiil, may mga kamot, may mga mata. Ug may ilong pagyud nga mong ginhawa aron magpakabuhi. Joy. Okay. Thank you, Joy. Manginaot ko nga, magmalipayon ka, uban kang Dungkoy. Salamat, Dex. O ginaot po unta nga, magpabilin ang atong panag-amigo. O dili mahitumpawak sa kadautan. O nga mahimutang mortal nga kaaway. Joy. Uy, nagpalaban tingali ni mo si Joy. Bay Dungkoy, uy. Nung magpalaban sa nako nga tuawan na dito sa Bricks. Aan, gisamukan naman to siya ni Bricks. Ano tingali? Kung gisamukan siya, yan ang abugon. Simple. Mau. Ano magpalaban siya nako? Sa may katungod nako. Mausan. Ano, yakong bana? Mausan. Di man? Pero, uy. So? Magpatuo man ka mo nga. Magminyo mo. Oo, noon. Mau na diha. Basin ba mausan na gusto ni Joy ba nga magpabilin nga magpatuo si Bricks. Magtuo si Bricks, tingaling, sabot. Kung sa ganito? Magpabilin nga magtuo si Bricks. Oo ka na! Magpabilin nga magtuo si Bricks nga minyoon nun yun mo. Tagan ko nun. Abot lang. Di na ko magdugay, Joy. Salamat, Brix, O kinaot ka na kasabot ka. Okay na kayo. Okay na. Nagkasabot kayo, Joy. Okay ra yun. Salamat. Pero nagkasabot ko si mong pahiyom. Magkahuluganon kaayo. Kung nagbaton kag hatred, diri na ako o kandungkoy, hangyo lang na ako, Ayaw padayon na. Pero kung mo padayon nun, ako'y mahimo. Bagkuyon ako ang akong gisulti. Gidawat ko na ang masakit nga kamatuoran nga ikaw. Dili gid ako maangkon, Joy. Salamat, Brix. Adios. Bye, Brix. Ako lang pasidaan mo. Ayaw ibaylo ang kadiyot nga kalipay. Sabang buhay ni pagmahay. Mao sa na ginaingon sa gugma, Brix. Mura bag boxing ko na ba? Nga sawa pa ko nusog ang first round, second round, third round,
Hangtod sa pagkahuman, andam ka na masakitan. Joy, Makakita kapag mas labaw pa na ako, Bricks. Tungod kay ambungan ka. Ug labaw sa tanan, sa pian. oh, nice to hear that. Pero nga nung ipakyas mo ko? Adios. Daling ni Biyay. Hinaot nga nakasabot ka, Bricks. Magmahay ka, Joy. Dili ingon ini kasayon, nagidawat ko ang kapakyasan. Dungkoy, kinsa ka ba? Ganahimo kong karibal na Joy. Mura ka lang ugod nga nagtamang sayuta. Pweh! Di ko, Chico. Samtang ikaw, naglakaw lamang. May dako kong negosyo. Samtang ikaw, driver lamang. You broke my heart, Joy. Hala ka, Joy. Huwag siya naot ang plano. Anaon saon ko man kung mo na masuod siyang hunahuna. Kaysa akong tanaw ni Briggs ba? Kaya nanlilit mo ko ninyo, no? Mula di mo siya magkatuoy nga imo siyang pakyason. Daan na sinasayod, Mercy. Ano ba padayon pagid siya? Og si Dungkoy. O sabi may tapo ni Dungkoy. Nga naman na Dungkoy. Dili ka nga siya may pahimong ni Briggs sa iyang kapakyasan niya ni mo. Ha? No! Katakon di malas si Dungkoy nga mabiktima ni Briggs. Tugod lang sa sayop kapag tuo nga kamo minyuonon pero dili ra ba? Mercy. Madamay lang siya tungod sa inyong pagpatuo kang Briggs. Oh, may saon taman. Mas may tingaling yung pahibaon sa Dungkoy, uy. Unsa man si? Sulti siya ba? Nga, mao na imong gipatuo kang Briggs nga kasluno na mo. Aron sa ingon, makapangandam siya. Maayo ka ha? Dapat lang, uy. Kaya kung siya may tabo kang Dungkoy, be. Usa sa gas mabasol. Mercy. Is that your cellphone? Uy. Bagtingayis, your cellphone. Si Joy manis, Joy. Uy, si Joy. What a joy. Tubaga. Unay na nawag. Ting sila ay. Mapagalit pa sa day. Nagpangita ka na nako. Tubaga lagi. Niabuti ng adlaw nga nagpangita na ka nako. Tubaga na! Oh, tubagon. Tubaga. Milaw lang ko to. Hello, Joy. Hello, Dungkoy. Unsa na akong gingon nimo? Puhon. Makarealize ra ka nga ang imong gibaliwa mao day ang imong gipangita. Uy, uplok. Paminaw diha. Uy, yaya ginganlan kog uplok. Ano mang nanawag man ka? Nanawag ko nimo aron pagpasidaan nimo. Nga angay ka magbantay ni Briggs. Uy, ano bantayan ako si Briggs? Oh, himo na ko nimong bodyguard niya nga bantayan ako siya. Uplok. Paminaw. Uplok na sa duplok. Ngano man lagi? Basi ko daw utang planos Briggs nimo. Tungod kay nagtuo mo gud siya nga kita minyuno na. Mao ba? Busa angay ka mabantay. Kaya ako na siyang giprangkahan. Nawagid siya, maani na ako tungod kay kasluno na ta. Sana all. Pag sana all diha, oy. Mingon na ba tos Briggs? You hurt me. Oy. Don't blame me. Paitan ako, no? Kung mahimo kong alaot tungod sa babae nga nagsaway na ako, dili ka makonsinsa ni Joy? Ay kahanggaw. Usa kas nagpasiugda ini. Usa kas nagpatuo nga kaslunon ta. Unya, yan kung saka. Aron mo siya sa pagsamog ako. Okay, sige lang. Wala kong siya dangatan. Kung kamatayon ang akong sangkuan, basta ikaw lang ang hinungdan, di na ko iksapayan. Saba de, si paghugot lines diha, ay kapuyan mo. Hinawa pa unta, nga ikaw makonsensya, ug lamdagan ng imong kaisipan, nga ako giday ang binuhat para kanimo, aning kalibutan. Yaks! Nabugal-bugal ka na ako, Nugoy? Ha? Uy, bukal-bukal ko taon. Nga, ano ipakapil namin ni mo, yaks? Joy,
ang kinulanay nga nahigugma, samar ako sa usa ka estudyante nga nag-exam. Dili ko mulingi sa uban, bisan og nagtalisod na. Ya. Bakit ka ba? Nagbugal-bugal ka ba? Sino bugal-bugal oy? Ano nito ba gusto ko kagyaks? Hanggaw ka makaha. Isundog na ko nimo, kamawa ka. Bitaw, Joy. Serious. Kung sa may akong dangatan sa mga kamote breaks, timan ilang. Kung maangkon ko man ang kamatayon, timan ikini, Joy. Balikon ta ka! Unsa? Mawagin na akong gisulti ni Joy. Nga dili ba unya siya makonsensya kung may daotang mahitabo ka dungkoy. Mawagani na. Basin og si Baydong ko no, pahimong tani breaks noon. Ay. No, maura ba gid akong pagsabot, Charlie ay. Na, kadakong di mahal na si Baydong ko no. Nga siya ang mahimong alaot tungod lang sa relasyon nga dili tinuod. It's fake. Correct ka dyan, Charlie, correct. Correct, di ko privilegis ko. Abot ya. Wagay lang eh, Charlie. Away lang eh. Wala na kasi akong matubangan, Charlie. Bantay lang ito kapag kita ta. Na, L to L kita ba? Pero kayo takay. Kaway, gitik na kadera. Ganyan lang. Nga mo sige ba tagisgot anang Jungkoy o Kuan? Joy. Ha? Anang Jungkoy o Joy, ha? Ha? Nga nung dito lang nato ni tinudon nga to ang duha. Kali ato kaugalingon ka. Kita na lang. Ha? Unsa man? Yabag ka, Charlie? Unsa yabag? Tinudon na nato ni. Il ta. Taman. Merci. Ikaw ba paminaw? Oo. Higugma ako samtang tambok pa ko. Da kalami. Kay kun Muslim na ko, Oo. ikaw magmahay. Da! Ako magbahay. Nga naman. Kadaghan na unya silang gustong mubuak sa akong pakwan. Hoy, Dungkoy. Husto na tong akong pagpasidaan mo ha. Di na dyan ka makamahay na ko. Kung unsay sunod ka panghitabo. Kaya pasidaan talaga yung kandaan. Bahala ka na. Sa ako nang gingon mo, Jay. Kung maangkon ko man ang kamatayon tungod sa sayop na relasyon. Sa pagpatuo sa usa ka piki nga relasyon. Balikon ta ka. Dili man ko gwapo. Ang importante, seryoso. Dungkoy. Bitaw, Jay. Salamat kayo sa mong pagpahimangno na ko. Ay ka pala ka. Andam kong panalipdan ng akong kaugalingon. Okay, sige. Bye, Dungkoy. Kadiyot lang. Ano man? Ako imong yung ipinumduman, pero ikaw, labaw ka nang magbantay. Tungkol kay, kung ako'y breaks, ug may daotan kong unahuna, ikaw yun ang akong unahon. Tungkol kay ikaw, ang nagpakyas ka na ako. Ansa? Ikaw yun ang akong target. Ikaw akong rumbuhon. Aron matuman ang akong gusto nga ikaw akong jirjiron. Eh, pag binastos niyo, amaw ka maka? Mo na'y tinud-anay nga senaryo. Kung ako ang puntariya, kung sa maya makuha na ko. Iya ko himong in-hotel. Iyang kong patyon. Magdugang lang siya sa yang nabuhat. Ikaw yun ang tumong. Aron, matuman ang iyang kagustuhan. Andam ko usab ka panalip din akong kaugalingon, Dungkoy. Kung mo ka na iyang buhaton. Labing maayo. Okay, bye. Bye. Oh. May puntos, Dungkoy. Kung sa may mahitabo niya, kabahin ko sa mabasol. Tungod amo mang gipatuo ni Brex. Nga kami kaslo nun. Ninay ka naman Saon taman. Baydong koy. Si Mercio ba? Mabalak ka gid sa imong kahimtang gid. Ano man? Saan si Brex ba? Tingalig tungod sa iyang kapaktiyasan nga naangkon kang Joy. Ikaw ang pahimungtan. Kung yan ang buhaton, andam kong dawaton ng kamatayon. Basta si Joy lamang ang hinungdan. Saba ka diha Baydong koy. Okay ra lagi na kung tinuod. Pero biktima man lang ka sa inyong paglimbong sa inyong kaugalingon. So ibot mo ipasabot. Hala no, bugo ni mata, bugo. Ikaw na. Simple na ito ako pagkasulti ha. Simple ka ito. Inyo bang gilimbungan ang inyong kaugalingon ba pinaagi sa pagpatuo? Nga, doon na mo'y relasyon. Pero piki di ay. Kanang relasyon nga piki. Kaslunon kunuhay mo. Anong kaslunonan mo? Nga, huwag magani mo'y relasyon. Ha? May punto ka, Charlie. Okay, correct ko. 1 point. 1 point. Pero saan ko man, nahinay ka naman Be. Mausad. Giandam ko na ang akong kaugalingon, Charlie. Bye. Kay Dennis Kalibutan. Dennis Kalibutan,
Sa kinabuhi, way butang nga sigurado. Kay kada minuto, pwede na ay magbago. Mao na ginaingon nga ang permanenteng butang aning kalibutan, mao ra gyud ang pausaban. May tama ka! Aw, sakto usap ang pangagpasidungkoy. Nga basit ikaw gid ang target ni Brex. Kung buhatan ka na ni Brex, tingali makailasan siya. Kung kinsa si Joy. May nang mahibaw sa siya ba nga, di lang citation ang akong gigunitan, kundi kamaos kong mapabutog armas, nga sarang makapanalipod ko sa kong kaugalingon, Mercy. Joy. Pero, muna na konsensya ko nga tingalig ko si mahitabo ni Dungkoy ba, tungod lang ako. Joy. Sugdan ninyo ang mga milagro karong adlaw. Kamong duha nga ako sugoon. Breaks. O siya gusto ni mong mahitabo. Gusto ko nga istrapingon ninyo ang pinuyanan ni Dungkoy. Istrapingon? Okay. O kung maapil sila, labing mayo. Arig klaro. Buhata ka karon ninyo sa labing madaling panahon. Okay, Breaks. Pero gusto ko nga limpyo ug way sabit. Matuman. Karon dayon. Buhata nga kung gisugo. Karon dayon. Og aron madasig mo. Niya nga kung pahalipay ninyo. Duha ka mo. Di kinahanglan nga magdaghan. Kay peligros bulilyaso. Duha lamang ka mo. Og motorsiklo ang inyong sakyan. Why? Plate number. Areglado. 50,000 ka. Tiba. Salamat, Brex. Salamat. Usbon ko. Gusto ko limpyong pagkabuhat. Uway, sabit. Ayaw ka pala ka. Di na naspak. Sakto na ni mga orasa. May sirena ang curfew. Yes. Curfew na. Umingaw na ang kalsada. Magipos na ang mga tao. Uminos ang mga tao na magtikaw-tikaw sa kadanan. Tinoon. Hipos na mga tao kay mahadlok madakpan sa curfew. Huwag ka mo magsulod ka mo o fatigue. Para mo to ang mga tao makakita nga kamo na sa gobyerno. Why, problema. Good! Joy. Di pa ka matog? Oo pa ko duka, Mars. Mo pa? Nag-aray ka mong tubig. Mainom ko kay sige magkulba kung dukan. Minom ka kape? Hawa man. Kusog lagi kang kubas sa kundukan. Ba't ngano ka niya? May gihuna-una ka? Ambot o ganong si Dungkoy ang niasa ko muna ako na. Oh. Nga naman. Ambot lang. Uy, bayat no? Pasilog mo na ka na ang giingon sa karaan. Nga the more you hate, the more you kuhit. Hello, Mercy. Oh, nga nung si Dungkoy may karon naas imong nauna, be. Ay, nahuna-huna ako lang. Tungod sa mong sitwasyon nga, nagpatuo ni Brex na kaslunon. Oh, mao ba? Oh, hinuon. Mao ginay nagsigig hasol sa inyong huna-huna ron. Nga nung nagpatuo mo sa butang nga dili tinuod. Para magudunta nga mahunong na si Brex sa iyang paghasol nako. Anya, be, unsa man? May resulta ka rin? Hoy. O, di ba? Katug na lang ka. Sige na, katug na lang. Ay, nawasad akong duka, uy. Di pa sa ko katugon. Uban na natin ka din, eh. Mercy. Pwede kay. Dami pa eh. Kaya pa mo ka din Bawa na ko din kinagikan. Nota na mo, Ricky. Gutom. So, dito oy. Yung napang mga dream, pahuay na ta. Ay, gigutom ko ba, Charlie? Lay paano? Gutom na ikaw. Ang silbi pahan ko. Manya, wala naman kay makaon dia gawas animpan. Ayan, nahurot naman to kanina. Wala sa tisudan. Kaon kani, ako naman nagtilap-tilapan. Kuan, palit lang tag. Kuan ka ng tapsilog dahil sa skina. Tapsilog. Ha? Tapsilog. Abli pa na ron, tapsilog. Abli pa sila. Kay, ba? kaon na ilang gitinda.
Sige, palit lang ta, Di ko mabusog ganin paano eh. Sige, palit Essential, ta. essential. Pero, mas madakpan tag curfew ba? Ay, di lang sa tamo subay sa kasada. Asam tayo. Susuod lang ta sa mga balay. Ha? Ani lang ta mga ons balay. Pagpalit lang ta. Sige. Tana. Ay, arang-arang na, murag. Wa nagigusla kong tiyan. Nainitan gid ang atong tiyan gyud. Pero, abi na mo, ba, Charlie? Nakunaw na ko ba? Nakunaw na ko nga, Ano man? mubiya na lang tingali ko aning napita. Biya ka? Nga man? Murag wa ko'y swerte yan yung napita. Miya? Mo ba? Okay, swerte. Asam sa kapain mo na eh. Mulang yaw na tingali ko sa lang dapit. Ha? Basin tuwa dito ang maayo na kong kapalaran. Baydong ko eh. Oh, asa na mo napita? Hadol na kami sa ilang dugay. Good. Siguro ano nyo? Ngalimpyo ang tanan. Doon lang gini. Bye, Rex. Bye. Matapos ang inyong kinabuhi, Dungkoy. Di malas ka nang nakigbangga ka na ko. Dungkoy, pusoy! Basulan mo. O ipangumusta ko ni San Pedro. Dungkoy, pusoy! Ano sa man imong gogol-gogol diha, ha? Ining Salmo 91. Ha? Uy, Biblia din na. Ang Diyos Biblia, no? atong tigpanalipod. Aha. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing kamhanan. Ha? Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban. Ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos. Ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa katalagman nga wa nimo masayri. Ilikay kaniya ingon man sa sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kayud maunsa ubos sa iyang pagatiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magabantay kanimo. Dili ka niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimo nga mapukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Napu kalibo, libot kanimo apan dili kagyud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalang panan ang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Way katalagman nga mudangat kanimo ug way kadaot nga muabot duol sa imong pulianan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga mala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpito na ko nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila. Sa dihang naa sila sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gyud sila. Memorize gini mo sa. Dagkan, di ka mauday na siyang salmo sa to. 91. 91. Mo na nga bisan ingon ani ang atong kahimtang. Sangpit lang gitas Ginoo. Mao. Siya ang atong Ginoo. Mao. Ang atong dalang panan. Atong tigpanalipod ug ang atong giya. Mao na kini ang ilang bahay ni Dungkoy. Kini. Ay!
Ay, sa laman oy. Tama man ni. Gubat na liyon sa laman ni. Ay, patay na ta. Ayaw pa. Nagapala ako. Hapala ba, Charlie? Hapala ko na. Naumon na akong naong sa sahog. Oy. Unsala ba ni? Hunong na. Hulong na. Ala. Malili na ko, Dre. Sisa pa. Kataw nga nagsakay motorsiklo. Ang kato motor nga nilarga. Moto sila. Oo, ubay. Sila ang nagrak-rak na to, Dre. Kinsa man ka atong mga tawana? Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Ikaw ang among tigpanalipon. Ikaw ang among Ginoo. Brad, mission accomplished na. Malipay na si Bricks. Pangas ka, patrol car. Bigukon ka na to. Kinanglan mo makasimpad kita din, Bay. Pakuskin pagpalagan. Kung mahimo, palupara kining motor. Panggali, pas-pasi. Pangas ka. Ay, patrol ka nga nagkasugat na to. Diskuhidong balaw. Wala ba yun? Nasandwich na, patay na. Ay, kaya pala ka sandwich na. Liko sa to. Sutsutan sa kagmaydan. Panggali. Ay. Pangas ka. Gisuntan kita ng pointing na, Bay. Bunting-bunting mo na. Bawas na. Kini. Sige, kukod mo. Sila mo ako mo mga usa lumboy. Kalayos, Ginoo. Huwag magitaon. Okay na kami. Mga talawag to sila, oy. Kung makig-away to sila, ato bang ginunta to? Face to face ba? Di kay, strapingon ni nila. Nga, di mi makaibaw. Hanggang mga talawan. Kung gusto sila, pinusilay, magsulti lang sila kay, at tubahan mo naman sila. Asa naman mo, Ay, armas nga ka, Charlie. Armas, Charlie. Apawa mo nila, para patas ba? Kinsa ka to na? Awa, mi may baw kung kinsa to sila, oy. Dungkoy. Imo to atraso, Dungkoy? Mauna, imo atraso Dungkoy. Di ko makaingon nga atraso tungod kay wa man ko'y kontra. Wala, oy, basig kontrato nimo sa sugal, Dungkoy. Unya, imong kuan ito, sana, gidaganan. Gipaguhan nimo. Ano? Simbako. Takdal nimo. Bisag sugarol ko, pero wa pa sa ko'y gipaguhan, oy. Pildi. Mau. Tahan yun ta. Unsa, di mayo naman mago. Kay batim na. Ang gunmaan na kinsam ka itong mga tawana, ha? Mo. Ang tuyo itong, patyon mo gunmaan ito. Mo, yun. Wa mi mahibaw. Ay, dali, harong ko, maayo, tingaling ka, mamahawa mo dali. Ay, naman si mamong, mi. Unsa? Iwasan mo na kami, mamong mi sa inyong atraso. May mga pamilya taon mi dali, uy. Way kaso, Ako sana may boyfriend na rin, boyfriend mo. Wa may pamilya gawitan. Uy, Baysi mo. Bay Dungkoy. Bay Charlie. Niyan sa amin na to, ani. Katupang gihangyo sa itong mga silingan ba? Kuyahuan naman sila. Ha? Mabtan na akong ginahon na ron. Pariya Mga maamong man sila ni ko tungod nato. Pero, bida no? Kita magigituyuan sa? Kung sa mga sikat na? Ha? Sikat na ita? Kita man yun? Kita sa mga kayo nagbuhat ini sa? Si Bricks. Uy! Si Bricks! Natingob ka ron nga akong pagduda. Nga si Bricks mo'y nagpaluyo aning tanan. Correct! Ako sad. Sakto ka, Bay Dungkoy. Pero watay igong kamatuoran nga gitumbok nga sila ang utok aning tanan. Bay Dungkoy. Hello? Rex, mission accomplished. Very good. Di sila mabuhi niya itong among gibuhat. Natusak-tusak ang ilang gibuyan. Salamat kayo. Good job. Pero gigukod may patrol car. Kusa? Pero nakaipsot na kami. O kuha na sila magugod ka na. Gibiyaan na mo sila marag bunot.
Dangog bata sa istang halwan. Oh, ayaw yun mo padakop. Bisan umagkinaon sa ayaw yun. Of course, Rex. Bye-bye, Rex. Okay, bye. Basula ninyo, Joy. Ayaw papakyas na ko. Pastilanday! Masa din itabo eh? Mato di Charlie, girakrakan ang ilang gipuy ani dunggoy. Ha? Lagi ko no, natusan ko sa mga bala ang ilang bay. Ay kanigi mo sila maigo. Agko'y kinuo ko. Oh, may nanawag. Saan may nanawag? Tubagon ko ba ka? Tubagon ko lang. Hello? Hello? Oh, nice to hear that. Kinsa ni? Ang kalag ni Dungkoy. Ha? Nganong gipapatay mo kami? Ngano? Ha? Ngano, pre? Nabuang ka ba? Wala labot kung nangatay mo? Kagun ko ikaw. Kagun ko ikaw. Unsa? Suway, di ba patiunti ka? Nganong gipapatay minimo? Ngano? Buwang ka! Ano masangil ka, ha? Huwag ko'y labot ko nangamatay mo! Mirisi ka! Kinakagripol ka na ko! Patay ka noon! Ikaw, Gyudi ay ang nagsugo nga patyon kami. Buwang ka matigali? Di na ko ako'y labot! Wa! Ikaw, Rick. Ikaw may nagsugo. Buwang ka matigali! Buwang ka matigali! Anong mamatay man ka? Huwag ko'y labot! Wa! Rick, kagun ko ikaw. Pakita na ko. Di ba? Ikaw mo'y kalag na balik sa interior nga. Buak ka na bagul-bagul mo. Kung mabalik ang imong kalag, patyon ko na. Pakita na ko! Pakita! Niara ko sa imong luyo. Ucha? Lingi sa imong luyo. Lingi ko. Kalitan na ko lingi. Uy! Huwag mo nakita! Di anasad ko sa imong luyo. Lingi sa imong luyo. Kalit ko lingi. Huwag ko nakita! Ning gabi na, dili ko ikaw pagkatulgon, Briggs. Kung mo piyong ang imong mga mata. Wala, bulikaton ko ka na. Kung muhiga ka, labdi ka na ko ang imong itlog. Oh, basulan mo. Nganong gipapatay minimo. Basulan mo. Pakita na ko. Pakita! Litsi! Buang ka lagi silpon na ka. Lain akong silpon. Ang akong A53. Mo'y akong gamiton. Busit! Ang karakitong ko eh. Tinod ka itong kagdong ko eh. Kuwaw na ko simpak. Ipalahin ako sa akong laing silpon.
Nalisang, nihilak. Klaro kayo. Klaro kayo siya nga siya mo'y mastermind sa strapping nga nahitabo na ning atong Pinoyanan. Uy, Uy, si Joy. imong cellphone. Siya ning nanawag. Wala. Nanay, bawo na nasa nitabo kay gitawgan man ako si Mercy. Mawa? Oo. Hello, Joy. Hello, tinuod ba nga ginakaka ng ba? Oh, Joy. Unsa man ang maon sa niya? Unsa niya tapon ninyo? Kalois Ginoo, wa mi maunsa. Kinsa may nagbuhat ana? Kinsa may nagpauwag mga bala ninyo? Wa mi may baw, pero klaro ng motibo. Dungkoy. Way laing naghimo ni. Ang tao nga imong gipakyas, si Bricks. Si Bricks? Oh. May nanawag na sana. Kisa na nanawag. Hello? Oh. Kinsa ni? Kinsa ni? Ang kalag ni Charlie. Siya? Anong gipapatay mo, mi? Ano? Animal! Ako labot ko sinitabo ninyo. Wa! Balik ang akong kalag. Dili ko ikaw papahuwayon, Briggs. Unsa? Dili ka magmalinahon, Briggs. Dili. Kalitsi! Pagkita mo na ako. Pagkita! Nabuwag pa sa lain akong cellphone. Ang akong A53. Kabito sa ako. Lain akong cellphone. Ang A72. Bullshit. Bullshit! Tinood kang mga kag na sila Dungkoy og Charlie. Oh, bullshit! Nitubag ang kanahan, kay lain mga number ako gigamit. Ang saan man. Mamalhin natin nga tagpuyuan ni Bachelor. Oh, asam tapayngon. Basta nagpetisyonan niya ta sa itong mga silingan, di ba? Bitaw, no? Mura ra bang mahadlok na rabi ato sila, labitong bayot ay. Hadlok na kayo. Pero asa man ta mamalhin ha? Huwag mo tayo kabalhinan. Uy, sakyanan. Sakyanan nga miabot. Is that your car? Naikastaping. Ay, karsaping. Tanawon sa nako kinsa ni. Basig lain na sa ni nga rakrakan ta din Hupo-hupo ko gamay. Uy! Hala! Puwang nga sakyanan! Naay kuan nga RMN, DYHP, media. Uy! Taga-media am din mga radyo man na ulan. Uy, ang ako idol ay si Paul Lauro. Ay! Laadi ay! Baydugoy! Ni ay taga-media! Nasa taga-TV ay! Alam, murag interviewon ta ni! Ay, maayong pagkatubag ni mo, oy. Paidong ko, maay kayo niyong pagkatubag at mga pangutanan nila ni Paul Lauro. Tanaw na to, dili ba mo kurog ka dos Bricks? Ako rog ito. Kay ako naman giingon nga, musulti raw niya ako sa NBI. Kinsa ang gidudahan nga naghimo ani. May ito. Para kulbaan si Bricks pa. Kulbaan mo. Makakita siya sa balita sa radyo. Makita sa balita sa radyo. Ay, hindi, makadungog siya sa balita sa radyo. O gatong, makakita siya. Nabali ba ito, makadungog, laguna-una ka, pa kumahuman. Nabali. Makadungog siya sa balita sa radyo. Ito to? Makakita siya sa balita sa TV. Okay, lang kadungog, bali. Gusto ko masuta ko na. Unsa gid ni tinuod? Kung milampos ba nga ako makikisuko? O ba lang ka ako bakakisong hinampak ko man sinugo? May nanawag. Si Joy din. Siyang nanawag. Nanawag ka? Tubag ko ba ka? Wa mo tubag? Wa ko tubag ba? Mas ba na ko dayal? Na,
Basin og guilty, hinungdan nga wa mo tubag. Tingali. Unsa na? Hilom sa kinibagting na. Ha? Basig iyan ang tubagon. Hello? Salamat kay nitubag ka, Brex. Oh, unsay ikalagad ako nimo, Joy. Naibaw ka na ba sa balita? Unsang balita? Nga dunay mga tao nga gustong mo patay nila ni Dungkoy o Charlie. Uy! Mo ba? But to hear that... Oh, nga naman. Oh, kinsa na tao? Oh, mga tao ang gusto mo patay nila. Ha? Asa karon na patay lawas nila? Kay, ako'y mo ang lumon. Napakyas ang mga tao nga gustong mo patay nila. Dakong buhi si Dungkoy o Charlie. Ha? Dakong buhi? What? Mamatay? Wa, Brex, oy. Wa, mamatay. Ano kung nga sila mamatay? O ikaw ba'y nagsugo aron pakyon sila, Brex? Ayaw patag ka masangil? Dako na sa, Joy. Mahimong, ikiha ko ikaw. Tungod sa imong pagpamasangil ako. Sige, ikiha! Joy! Dako di ang buhi. Wa ka mo mulampos sa pagpatay nila ni Dungkoy. Rex, kinsa mo'y magtuo nga mabuhi pa sila? Natusag-tusakod sa mga pala ang inambay. Pakyas ka mo. Mga inutil! Ug dinhi karon sa akong atubangan, gusto kong mag-unay mo. Kuy gutudo! Pagsunta mo! Rex, mag-away mi? Uy, ano man? Asa inyong piliyon? Sa mag-unay mong sangka? Or pamusilunta mo? Rex, ayaw! Di ko gusto sa mga taong bakakon! Bukaan ta mo sa inyo ko! Makikalasundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Og mo to kalisunod ang part 5 sa Dungkoy Pusoy. O 5 ba to? 4? Ay, na. Sige, may buka na ito na. Sinsya ka na, limot na nula. Part 4 ba to kalisunod? Bayo. Nawa na ko, bahilahan na ka. Di na lang tayo sulti kung sa to. Mga ito ang sumpay sa Dungkoy Pusoy, no? Kanang sa sunod, higayon na po. Hapit na ni. Hapit na ni makuan. Tawagan ni murag move on na lang siguro nako mga kalisinas dahil move on na lang nako siguro ni sunod ani para dili sa dingog madugay-dugayan ba kay tungod na yung taas kayo ra duhang oras ka pinurag kanang dugay so nakanon na kung basig itaguan ang uban ani siguro isang oras na lang kape no para dili tantong bugat sa kay problema gid mabugatan ni kung memory card ganing phone storage. So, binta-binta butong wahilak kay kanang usang oras kapin naman. So, dali-dali ramahuman kanang mix, kanang export ba. So, di rabtan og usang oras. Pero ang Dungkoy Pusoy kay maabot og usang oras kapin kanang pag-mix ba. Di madali-dali. So, yan na lang yun ang buhaton sa sunod. Pero sa karon tama ni sa part ningabot sa part 8 mo nagtag 2 hours pa ni. Sa 9 o 10 ano yan, move on na ako ni. Tagsang oras na lang kapin. Para ko anjud, human yun eh. Kanya ang wihilak kay sab, magyapon, isang oras kapin no. Ako lang ko ano, para ako lang hangyo ninyo dahil nga, kung okay rin ninyo, di na lang ako inarit no.
kamo na sabot sa kuan ba. Comment mo ha, aning video ha. Okay ra bag di na ko narrate kay kamo na sabot sa drama ba. Pero gunahan po mo mga tan na comment lang kay atong inig-vlog na to atong i-explain kanang mga episode nga murag nawala ano na nalaktaw yan na ba no. Para di na matandog yung papaminaw ba. Di na lang to i-narrate. Comment na mo kung okay ra bag ibahalag malaktaw-laktaw. Comment mo ha, mga ka-listener. Kay namoy pa ko tana sa sunod vlog na tutubagon. Yan na ba? Okay. Basta comment mo di mo ganahan og ginarate no. Kay namo ginalaktaw gud. Pwede ipangutanan na lang gyud ninyo nya sa sunod vlog atong tubagon no. Thank you so much mga ka-listeners for watching. God bless kung tanan.